Iya, minus ng wagi na kunara. Didin tapos sinanta meron da ngayon tapos sa iyo. Iya pun tapi kamu tapanan ka meron na ko imin ka pen. Nanta meron ti nga po ngayo. Nara narawiya Yesu Kristo kan na pen ni meron. Ti nga po ngayo sina punti mo an kaukidan ti tataro. Wadere ki sina busia taru may nukayo to ko wabe. Pa kaukidan ti tataro minus din ako. Ino nararan. Ara didin tapos sinanta tayo. Korapati missionary kalimia. Kawa tita pare simenayay ngaira ke songoran tiri rio ngaira ke simeta kun te live dayo ngaira tanter meulin dayay sina katapo chao wariri ka sina kauka ara ririn tapes ni taru sapu perangin taru. Sila boy ka mo ko tamera tiaswa ipugi doi ting apung tar sayo kai kokona ni mga kausira pangaira kain tita iyo tamera sina rokon chao ari sina merurokina yai kanuan tiririn tapes ada esen kataura wak tiaswa sipusiyo ko tamera kona rohani darun tiriri yayo kona poki na ngani to kona no to ani meta ta me yeso e biari tiriri yayo jeso pa takauring na koira pa sinata iya pa ko time to tangirira sipusiyo ko tamera kona kapaya ya kana kaira kanon na yo ngaira ki songora akisna ari yakina na pen tiririn tapes ntayo kona kapaya na peteso rohani na may mon na yo ni karkwatukin pai kai ara taran kani ko saking kesi kororoi mani kororoi na simba Yesu Kristo yang ayara we ora sakame akawaran kani ko amen Era meron ti tapos sa iyo sina dinanon naradiri. Dita yay itaw ba sa kung kay inanon diriri diri tinuma. Yasuna ki diriri hindi ka akangay. The image from marriage. Image from marriage. Kito sukunan katam ni kindaira tirungurong ayo na kun naratete ni kidibes. Kito akangay tiya ka na. Tideka katam ni yan demere. Kito katam ni yan demere. Minus na din ako na kun nara. Tiri nanon ti. Tapos ta mero ayo yay tuwa na ti memory text kiti tikibu eri ki pa kanga tiki text ke ngaya yerinia ki nanon ti tiri ayo ito ko tekan ti tikibuay ti puki eri to kosus ti bimerway wa tikibuay ti bimerway wa nawara ka rungo na may kay para uri to kosus ti bimerway wa kibu na erway wa ito ko tekan na ito ko tuwari na ko kuna Korea kangay ya kapaya akana vitia kinakonna na anamara kini merite sibu tede ikangay nako ana teka tiatwa ay kakwawa teka ay kay nakogeri ita ko ti memory text ketiki text inan dita yeyo ita ko tuwari nako inakuria kaya kangay ya kapaya akana avitia kinakon anamara kini mere te sibu tede ma ikangay nako ana teka tiaswa ay kakwawa teka ay kay ito ko pa ayo tirungurungo ngaya inapuputo ramon waki inanona titeka etemere ito pa nga naskaraw ora tabay para punumentyo ti demens na kontinu ti demens irangin konra kiyagi rungurungon titeka etemere yay inanuntyo ti demens tinu ti demens titeka etemere inanuntyo ti demens tinu ti demens ayun na iriki pa nga tuwa na titeka ekaputawak yay temane ekaputawak yay tiyayne anda bitay na betiteka etemere ikarawagin na nun nag baka nga kanikina ibukin ikotakin te paituwa na mete paituwa na panari pasituwa na ngaiya kito dirita ki nukuna andi si pay ka amena ko pan anari ki pasituwa na ngaiya awan na ka nga nanun titeka etemere ngaiya te pay na perang ni kokonguray nanun tirungurong ayo patemere
Ngaya punta pa yaya nga tiyaswa. O ya nga tiyaswa baka nga ayaron na petiriri. Na yaro rangaira. Sidin na ko inanon tiriri. Inanon wariri kira o si primary, si secondary, gitu si kinta si primary, secondary, sa school. O ngayon nun narariri yan. Sita pendiri, mendiri. O ngayon na ba? Ipun kay ko nakakiroy na kontimer. Pa sidin na ko inanon timer. O tirada pa iya sidin na ko inanon. Sidin na ko inanon diriri. Muwan to kokongora. Sinakariki. Ibugin ni meura. Inanon tikotagi. Inanon timer. Natuwa na takanta nga. Muwan pa hindi kita kakongora. Idon tiyaswa. Pangaya, ikarawa temeri tiaswa. Pangaya, yay, tirungurungo, amuan takakawak yakuna. Patiaswa ikarawa temeri. Pananganita takanta nga, yay, pangaya, mentemeri, o ngayay, ane, karawan, ana plan tiaswa na kuira. Pa inakamewira. O inanganira, anatangira. Tamera di karawa. Ki sukunan ka ngay temeri, ikarawa tiaswa. Nakuira ngay ni kapene. Pasinata yay, pa ane sitya nga. Nakunan nanganira yay. Anawakin ni kameu awana tangira. O tos ani sukuna noria pa bunganan temeri yokota ti tangira. Jero sukuna noria imerinan temane o imerinan tiaine. Ngaya merinan temane imerinan tiaine. O ndetaye ya moni kinaiya. O tuwana tumoni pai inadikira ki kina kura inanoya punti tangira. Punti tangira mo. I mean titangira. Erin nako. Takasito wanagi ada temere may kan. O ngayay tiriri na ba ayangan nila na pangkan na ngay day katano ni Mek. Panano na temere ipun kan kinaya na panakoira. Pantitaya yeri sikina tia so inono ni meura. O inadikita kina petitangira irora. O sinameria ki metia so. Sinameria ki metia so ki sinaka dikitaki metia so inanon titangira. Arangin tome. Itaw ba ane ti tirungurungo nga irangin ko kongora. O ang kana sikarawan nora tirana. Sikarawan nora ti memory text inte tayay. O karawiran suangida ti memory text inte ngapong ayo pa. Iya kapay at yomata. Arier, ikaw kinakunti meriari. O inapundi ki ngaya patiran. Disa nora na bata meruan titangira inanon taputa ki. Nipeka ari inakarawagi inte pong ngari. O ane kanga tirungurungo erang tamero ay bukin narakaukuki bukin sabet. Oto nakanako tapi wati tay kanaro na paiyakan spari kaya ilo na yon tiriri. Ay yakas ko na ko imi kana yakan daytari sa sandiyakin na inanon na ramon kaukuki na sabet. Main na skipera na imina. Hindi. Ay kanako. Sarili tahu pati terong orang tamaron di ngabong ayogi. Damo yung temere. Ay utagay na kung damo yung temere ari tibakan na maragari. Na kung temere ari sebenarnya ni kanta ni ngayam. Okay? Ay tahu pati terong ay irang siguro ay kangay iko tarun kakawagin tabun temere kitiyin. Asa kinabasing ay ako tarun kangati ngay nga nakon na pun doon ni Mary Roy ari sipun kanta ni ngayon tukin tatay. Okay? Pari tahu ba ano ko yang wati temere gi ati bakat na marakin tayin temere. Apun ti kataw Roy amon diray ni bubra. Aya. Okay? Kangay akan tani nga kita kora ki ana mere bahana taw Roy. Okay? Asa kina basing ngay akan tani nga kita kora ki ana na ko ni kaya temere. Ana pun taw Roy na ba. Okay? Kanga kwa kirang ni kari ni temere ang kana kuro kwa kataw Roy. Okay? Ori nonoy ko na kontiyo ni mere ako ori okay? Atau pati tamo yan yang anira tirong yon kakawagin ti kakawaris kawagiyay na kun puntiyo Roy ni baka ni mere tukin tatay ti meway. Okay? Pamata kaya kanta ni nga kibana na ko ikigay. Pamata kapon taw Roy. Okay? Mayroon ka na si kawana diririyay na kun na natay kay Yesu ni takin na. Pay na kun kataw Roy na mi mami. Ang kanina kun kataw Roy na mi mami. Ay mga kinikairin kami na ko. Okay? Ang pa ko pa Yesu kaya ni kabintana. Kung ito ko kaya na kun kataw Roy tinani mekang kay karaw. Okay? Ano na nakikita uti mo yan nga.
kanga naron lagi kita uti ani puna ba kabintan kay daw ba takanda ning roy nga kay tetap ya kata uro prepared ay na no gani ba mata na bay gani ko yay mata na bay kapun tauroy ana tauroy na ba na kon de mo yang ana bari bari daw ba niya kanga di rita nanti at the image na kon de yay na tagi na kita tayo Pataw ka na imina ya siya irong ni Rebe ka manda de paburon takan de atakan buntu wario ti agi ma dira ba ya ay isikan ka ni ko tayo na de ani ko tayo na sarili atau pas poro ini yang ngombe ya pun dia ita katawroy na konte mo yang ari Amen. pada tabari pun katawro kina makaya si pun dia na bantawroy kang agi akanta ni ngagi baya pun na ko na ba ni kaya temerin pas ko na ni kang na kiya kak sinapon dia yung tauroy karena sunod ko ni kaya temari era po tawan nga nga di ridan pero ko nga idang kan katuru-turuan tayo tetap wa katauroy kasi kada ni nga kabangay na ba sina katauroy na ba nako yay era po Iya, irang jara pa dispas pa. Iya, kana ko rin mekan. Era di narida dari ti marurung adungo na nga iya ay kurian di dari iyo kung di tiakan di tangira pari agad di mere nga na agad di tangira Ayan. kaya nga sinunori ang kanina yung tangira imere na yung woman o akapaya kinganin di mere kaya nga dari iyo kung nga sungira na bigay ba kura na ba di tikanta di nga sinatangira ina iya irura di tangira ay pun banan di aswa pun di tangira o yang nga di banan inoon di mere Pas sinakadudong nga nga sinakakodet tangir no na ramen ay nga sinakabasa di tangir tangiran di teaso nga ida irura gilisal kan sinarita gimati teaso ino di tangir pasangan la ni ko andita gi mga intero ya korroy nga siya di tagina mero Pero yan mo narikin rape pe. Tiriri yon ay. Yari ki ako na kan dito ay. Nagya siya na mga risin ako na ko narimin. Ay, may buka may giya kumakaputan namin yung mic kan. Ito na si data itera na rito na ri ari di mere kang abun skokowan na rin na beberi tiya so meron din mani met siya ni Ngayon. Ato ba nito ba yung monte kawak sina energy mata ata na be irora Christian na rin din meto ba rin kay skokowa yung kay Christian na be ka mga bubba karon te kante na ngay ginti di mere ki ba ay mga sakit tumani met siya ni ay mga tumani ki siya ni tiyan atau bane rienti metong eri tangirare te agina te aron mane ari bontesan ki ati tangirane ena rieni menai merenan te mane meteni gainis metra meti mereki atau kau wana bangkan poin dai sikan sinate ari te mere pun na bunyi te kanga esna enawa kita be on kai tera giru ya tani ni ke eri gayu bugina ba arona bayu esen rokote buri yo spenen rota ki Ate ba yasina enerin mata terura ba kani yai ka Amerik ana uringa ba sagino ba Amerik na ba kon tiame te kapenin roiri te kapenin te maru akia te ba ya konen dota ki kiton ito ba te manit atiaine ete agina kinti tirongorong ba abun yin na ba to kora ka akakira ngai rega ni kapeni ika sagina ba kororoi ki ayari aramere na pun kaitara meti tin pai kari ginanon meura ayan na ba kun katutungan dengan tani ngari meuran Christian kais ko wage ba ang si Maria kina me Kristo kunan na beta katake sina kaiswa mga yaki inaki dai na kun busiroi ti to age me beta ina ye ti den rawa ta te oti kanga ki pai kan kunan kai tere mga yeme irang ka ti te kari ti dauro yari yoti dirita ki me Jesu antano ko ba Kung yari kunan katim beto yarura dita ki mga ya maragina pen dita kira kiton meria kita me aire punirura aki sesen nga kastuwana ki rarap Iya era pa. Kita ko ba sa kabanyan na may kayo sa kanakunan ako narimin na dito no kakabanyan na yo. Ato ko pa timere na petuwa na tapuin siya rangin kakao kay sinudi kay kangayon uragi.
patimere inanun bungay kay kintay kay kangayara nang patinan mo tintis ya taragi pakangat ya muan nora kitimere pakang aki roy rangin kakawa kina ari nanu na yes pa timere ntai kay yerang kay urua kitimere iroya tanga ari nanu na pe kota ki patatan ibuaka na timere ana tagi ti inakamena ko timmani metiain oi bunan nena peroy ana wagi tebure aya ana makudi tebure ya kamena ko ti amata metiaswa awannya makudi tatan tinanun temere inanu ya tanga nurua ya mere otawan ni tiriri ya kang arang sigiroy na ibugin katam ni yan temere ya kunandi kitinandi meye karang sigiroy yak si kota arun di takin temane metiain inanun tusu mga ya kota di takin tiran tiaswa acho amata sinanakon tiriri ya mina sanakon na mina yangan niya taduwa kay pa nakon tiriri ya ni Sunday yakaskuan ko imi Sarapa mungkin kan ya kanuan Sunday ketande ya kangai te akana si te wana tenan te yang te tamne a te rapata te wada wada sina kai dira na ko ye ere ke men poke de kare kan bai te mokoro wo wa kipuna wa pi metenu ana kon wa pi men mewa ante wada wada yo ke te riri ni nanun de Sunday ya men te wada wada kare kan bai yo ane mea tata ye pa jaswa kia kare kira wa pai ka hanganira ke wa pai ka hangana ki amata te yari to wana pun te tapes to wana pun te mere kan sekarang orang ini kapani na rong nanti takara ki anu ene meta to orang kana suara karo ai wan te mwani ki pina non te makoro wa non kari kan pai oi te kina kina pe non te ri pa pai ka wa ai ka yai de ke ya oi de ke metia swa kape te mane metia ini ai de ke na yai te kina kina non te ri yo pa te mere ngaya e kata mi ya ro ya ron ta meruan ana ri tak jamata metia swa ai karawana pero ni ko ta tin ke karawan kata mi ana perun jadi tak merenan te pute mane ade no na ki kai Yesu te pu chai ni ki chai ne yaki kororoi ade kona narana ki kona narani rai pate te kare sa ke ngai ane kana si kona nuare kan te pu kare epeto ke te makoro ni mawa ki puna te ne pi matuana na kon te ne pi mawa te kina ki pante pai para ai nuara ke yaronte te pute mane ni kata na kapenia ta merua koroi pain kapeni bukin puna payangan to kanikai nana tangi rayangan de kiruna te pute ini ari amen te iri ya yo ke men kata mi akan te temer ya yo nang pes paya kaskonan de iri me yai to wana pun naro rangairan de tak na ko yarora ke pura ke to wana ya kata mi aka kiro yarora pasinare na tai apa tera asidai na tai bukin te akan temeri dai ke pongai kai maira patemeri aka pe aka para para ki kai seksi te akan temeri te kapunga na ki te ka para para ina nun te pai para pa te ki na ki te swa kapunga na te akan temeri ka po tau aken ka tau ro ara kanta ni ngapa temeri te ki na ki pon yai te pai ana riki ta kon tai ka na ro awani to patemeri ya san ka para para ki mai maina pon temeri bukin ka kanta ni ngante tai ari te kata uroi ibukin teri takin ko wa metiaswa awane kanga teri ria sinaria inta wa nanun te sandi yo kana yeri kara pe bana me rumi o to sina kana kwante tai ai aya yairita na merumi aya
Aya kana ko dita na may kan. ikan de maruru ye itu na ka kawag kami naron na may main na ka ang atin ba dito pa yan na yan karawa groin karawa ka nga sa dito pa yan ka nga ya karawa kina pa ka dito pa yan ang kaya na pa ito ang ani ka na po na po ya karawan pa iri roy o tangi din na basi na din na entero pa iri roy na ana sa karawan no rin tayo kino ni meron tayo kay ilang ini ka nga atin mering unta ye kay ilang ini ka nga rin din mer ka nga ibun karawa in kay gawa kiro ito amat ay taragiro yaron na aron anuan na marana entero ay taw na kunti naron na kawumen na matay kay antay kay kansan uri ang kay nga yak yak ka temer yarang ini kay de temer mate po ye ada po na berang in bibit ti tirawrin ako ya bibi ya yarang bibit na ba ti tirawrin ako tayo kay nga yak ya ang anang kay yaron na kaya no yak kakawa kita ragin temer Duroy kay idu yara ro amatan tayo kay kaya nga sa akin order ng kakawagin naron kakawagin na rin ori at uwi may main kaya tangi yan yung kanimimi na ibo ko yan amat o ti tangi rari irang yay teman na irang tangi yan na ba nubuwag yan irang tata tawro yung tayo na kung nubuwag yan irang nga sinori at teman punta po yarang hindi yan kakawagin na kiroy pas natay yung baka na silin na ko nun teman ye ta ka nga ngai rang na baba kya di sinakanda ngai bo ye temen na nakata ye nuru de temakure yo kyo nang kai bunda na maguri do ya dangi de temen na nuru naron na sinori ang temuantay yuri na para karo ni aray ko ya ke ramon na matang kya uru ka kila baka ngai takiya mato yun do wa de mon to wa ngai sinakawag na ka ti ko tagin ba parang ini ka sinari ang kawagin ni antaw roy na ko ye ni pa sinakawagin era Ada po. Aya. Rapate naudo dirong ring tamaro daw ba de saan niya kanon Sunday ang kadiri-diri kay the one flesh okay the irikona ay daw ba de naron na Sunday kina ga dita na skonan de kina de ngabungay bare yaso abo singaya angaya sika ko wai de kada ngare teniman teman the one na sari okay adesso ya kita ngiri apa na inakarika jamat ay inamang inakarika tuan ya kangay mana ko mangay yagi ako wan diri rin dabas din ngabong ayo sikaw rin ngagi ya mga po ni karika kinabat ya ini po ni mayroon de mane okay ang karika kiti de mayroon de mane itagi na ginanon dirong ba itagi na bawro na ko yebeto nakita na tama na masina na jamat awana nim basidera sidiri ko na pane de terari de one fresh ari na naki Dengan gaya nanaki mayroon ng demane hari baka mayroon ko kimangay. Mari po ni karika mayroon na kaya po di urim iriko kaya kagada ke. Awari ko ba si dewan. Okay. Abon na kata ni kay ba nano na di me sari yo ko kira jesu abon na ko inana pa. Paano na gina bayrura tiya kagin one nation na gina bayrura tiya kagin nagasi dewan na kyan. Ari ron jesu ayro na ba. Ako wa ngay tiba ya si misaw den kan dari arun dia tu ari kana tete ari kina ba tiba. Okay? Ang ayang kanya karukuha na ko ira. Asipun take bati na ba ya atakin na taman ba atakin na kita the procreation ki mangkari karikipal. Okay? Ang ira tirara karikipal ya si karikia. Pasa tayo si skonan pa ni ra buakon ta karikipal na ba. Inanon sire gan inanon tain temar. Okay, kita yun. Ang ayari ta ko ba terong ebon nang tamaruan de ngabo kayo si kaurung agay tamuin ta tayari. Inanon temare. Okay? Adira tamo yung tatayari nanon temare. Di ba yasi ta kasi tuwanak. Okay? Kana sino kung tatayari, aki ang mga tukurusu, aki ang mga di. Okay? Awari po nung sinasiragi, bali tayo antay bunin kanya di. Antayari, nire ka nga di. Nire meri. Ari antay buna meri atari kay siman nagi. Okay? Kaya na tayo kay Yesu. Akyat yung mga yin. Akyat tira. Yung mga yin. Saan? Hari, yaro ko tiya kaginikanda ni ngari si Bani naman na yung tatayari. Asi duwa na ngayon, narora, aki ang mga, angkay, matitiya ba, siri-siri tiya ba, iraw-iraw tiya ba, kanuan tiya nabay, okay? Pakura-kuran, tukurusu, asi manay nanon, okay? Kana sa mga nakondili, yay kain niya, asi ba na ban, okay? Sipuntang hiriyara diya, sipuntang hiriyara, okay? Iri ka tiya kaginikanda ni ngari, bali bukin, asi manay tiya nabay, okay?
Akhirnya kanari ka buwan pa ya kagay. Ya kibirita dia tu apa nage ta kanga sinakasi po mga mata uas wangira ba sinakuna ndiri men baigari sinakuna ni mangkaroy baigata meron ako na nakatan nga pasangan namakin ari ang anira tu ari ki Rarapa hadang daraba dik de metatan dis pangan non tayo kinsanti. Sinakan ako dik ba de sirak de teran de po kaniyaw. Yari ki may rumi. Kain book. Aya, kan ako later. Mary, Mauri. with your permission, those online, I will take that. Okay, ngay ano ka? I just want to add on to what our previous speaker said regarding the married picture. Okay? Mm. It's interesting when we try to compare our marriage in this world and the relationship we have with God. Mm. And because our marriages are all messed up in this world, that's why sometimes it's hard for us to understand the relationship that God has towards us. But in this lesson and the best that we see here, God's intention was for us to be one with Him in our relationship. But in this relationship with Him, sadly, we are the ones that are not really perfect. While Jesus was perfect all throughout the relationship that we have with Him. And so I just want to share that it is God's intention that we should be one with Him as well, just as He said in John that we abide in Him. And so it's really important for us to have a one relationship with Christ. Thank you. Iya, rang daraba ki o an rang meta tadi kilo nantai tadi related rarapa. Iya, tapos na ano ko na rin Monday. Jadi begini Monday ya sama kano na ko yung tadi kay. Kurang di kapara bure di sarili Ay, ano Tugina si Misaw tu wana de menai yagir kita yagir na nang ba inuri tu wana de point areng kakawag gitu dari tabas de sande gitu ane tagi na kiya yari de mani wa jay ne pakanon na ba de wana sa iki haki ko akuro na kay mga ilan katira si ko akuro ira katira ka akuro ay pundi kanya ni kanu kuang kay gi ay pundi ya iri kiri ne yamane na ko yain narona sakit yagir na de ba yagay pundi ba yari yan ayag shiri ke ton the community eri kina bani moyangaran tabatay makana kunora kora wanora deri linda ba sa dia ye statement ani nang katuru-turu agi yare punna kya agi dekandani ngan the definition na yanta ya ka ngaya kakanda tori kina konte ban lagi wisi tepu aruna ni kampan Kaya may ko ba niya isikan mo hindi ako rupadogin na arari wa ikangan dapat tayo jakati uni ka diyan ba yutay meron na ba Yesu na no Sabay para ayan. nga si siya nga nagiti takata ni nga anda ba tayo sikunan na siya pun mga karawat jay ni baka nga ki ko nan di gan anda ba tayo yapen na ni ngayari daw ba kawa gayo na ba ko kira na kun takata nga ni bari ka na the image of God di bukid the wari ngayon sinariyan mo na makita ba yon tayo sinaraba kong practice siya, sinaraba kong kiyagin ko nandin na ko inanon lagi. Mga nasidin na ko inanon na, ang kanya. Anya ko, kanikinayan, din na ko inanon, di mo yung ari. Kada sa ko nandin na ko inanon, ano na, kaya rin mo ni kaka, ibon meto, di mo yung ari, bari, ay kaya kakin, baya gari kaya. Maka na siya na Yesu, kasi po na yun inanon na maura, kanya. Paano ko na ang kandang nabibet? Rarap. Rang daraba ya san rang meta tadi kitiran tiriri bikin santi. Sing nako na rimina sa mga kanako na pinako yung tadi kay. Ay, era ba di kanon di meroro yon Sunday gitu tande. Ani sa ron di kanon tupong ani de tumolbong. Ay atu lagi di ente kana kangay. Takain ro aputun na ini. Takain ro aputun na ini. Depo gani tikira de makoro ni tebi mono jesua ekata ekota ye tamin ge kata mi ye te kaya na putan no mata ikai tirer
pakanga yeron ti ari ekatukwa ki pa enameti ki ekatukwa ki nimeti inanun ti tawan. Itiakina ki pa ti uya ki Jesua yana ti ai ewose na kon muyangana eka isakia angki ya tuki kawaina ki kawaira ki ya tuki kawaina ti uya nanga mere mengai ani kanga anak katami Jesua ibugin ti anaputan namata bukia anaputan namata ano rong kan pa ito nga kitirera at kain ro ngai kaya tere kay Jesua ni kongo ye tirera pa ngai ya tinan kain ro ika ataraki pa tinan mo ni penje te mero ki tinan mo ni penje ti roiri ani na nakawakin Jesua Ngi mo gune Jesua awake te menna ata ko pa eputun nain aki ata ngiria ni kan nasinna ekatukwa ki pa enameti imina Jesua yana yo atara ruai ay di kita kinrang ini putun nain ani kanga kapennan ti putan no amatayo ni karo ko eri ki pa tikakan na to inan poge kana di rongorongon di uere tavita autormon Ntai kan erang indikin erang tiakin ki erang indiki ye rongorongon di putan no amatayo Incerori emana ngai tu uen nei ni me Ethiopia paina no kon ranari nora roido no te meron ti gesigiro ni terer me te kina ki ba ai sigiro ni terer kun te pain tangira me ron Jesu e putun nei ni terer sagi bugina ba me ni koran ya kiri ki sigiro no te meron na puni me ron me eriki ayu me ron Jesu Away yero na nabang ay ka Kristiyan. Sina kita ku irora pa sigiroira ta merora. Ari ke puni meirora. Meroira ta merora. Sigiroira ke putun na inin tiya karisa intai kai. Ere ke meiron Jesu. Yei beka sina katime na ko imanya sina ko ke na ko mi kanji de discussion de tay sina ko ke na ko mi ay manya sina ko ke na ko mi ikan tiya kini pai kareng kakawa kai asina ururingan tayo na ko pa Jesu ay karikira pa sina kota anatangira o mimitongina ngana suni mekina aponi karikia asiponi karikia on sigiroira o enari ki sigiroira anye ndangi ni po bebet ki naki menena o mino sina mena inalon jakanga sina ko ke no ko mi kandi rin tapos hindi yo ani meron Iya, nakoy mi karabe bendi ki diriri ayo. Lugis Monday. Rara ba de sariri ito ba tinuguro ko erang damero erang kokonguraki. Iya. Sumaya pun kabarabara baru na anatangira tiesu ari ikaputo ko ba akia akakine anatangira. Abun dia kini yeru ni asentekin na ti temen na di taye ari akia aku perati ti ini ari kita akia te pimengai ki poto ya kita ya ki irang isa kita ran na atia su ya kon na naya ang katauroya on mga pun meria ki mengai ki kita on kastuna ki mengai ya tekan tani ngari kabarabara kina bare pun tiaka yesu pun tirer hari pun tukura ka apun dinya ki merun tiaswa esen kapene yeru ye tiaswa suang yaru karang kakao ki me dukin titai yo pun nama tana beka amani nganako atau pun nani kana sa kabuto ngaden pun nakoiran meuran kristen to pun nani roi to pa yeri ki nakoiran na ben kapen suka huwa ana tangira tiaswa nakoiran monto kora mere ka ni kapen si penen ngai na tioni meki
menden ana viwete na betia suari vitire na koye na kakia sepuni tirera o karikakin arura me meuran dai kai ko we aput no kona me meirun tia su ari yang ane to stemeru kito irang doro yaram mo kudi kito stekina gitu ya kan sinan ku pato yei ko kurun narawak kaya kakin tuwari tanir ari akataki o aki mara kito waki kana jamara kemana tay pura tu ya ye tipa ye ko kuru ya aska huwa bari bun kura-kura na yon me ki me yerita ki metia suare nga ye yosino ko min yamakuri ma arunte yawaki ni kapani bugina patia su me meni rikia awa taware asen suanga ki me runtia suanga yere sine ini ito batu bayarang kakaki tuware pun karikira pun nga yana bare e pun koroira ba anoma tangai ka sina tu min anakanda ni nga an kawaki na natia kan kapani ki itekin bentukin tidai na nura kara maguri pa maguri kara roy sinaki tekin ki me ene tekin ki tiesu are pun karikira na yero na re tekin ki na bende de mata yo ki are tekan tio tari sina kosare bentukin tidai kana skosia ram maguri kara roy na ne poki tiesu are pun karikira ayere te tirita ki merenen tiesu amante kakawa kin jaro are sinate yo ba tirita ki na tiesu pun ngaya pun karika tirita ki ane pun ngaya na be e kapene yaro ran kapene na konti spangara me meura ai ka nanura kiri ya tuputan namata si to wana to ba si kan disa ye ta kan dengan din tirin tapes di ngapong ayu are si bukin ti santi na ba ki pa ye tinan ko principle se ka tekene ke yare arang ka kin temere kan aro na ba stangi da temere pa na nerita kin ko na mato to ti ta kan dengan nanun tirita atau batinu pa ka tekene ngana temere deru na speneta ya ba irawat itu ya kaitara ke yo te in kanga bukan na irun dari kapara-para kan itu wana ina yeti kapara pure ke merenan te temane metia ini irun yesu ari asena pen kapara yara pure ina yena beti te kanga te busumayan jama tentana ko irora kana to iya kairu iya puri merenan temane metia ini ina rien digitinan kan busumayan taina ko on song kong kata yang dita kematian me tentero are aketa kai di pe yo ketra me erun yesu are ibu semai na bang keme ti ante kai pangak ingi ang puntan purang ai takat nua ti karikakin ti rora panga inarang kakao kina pe non meura anari kibato kore ka na mene imoran tai no kaya ka kina pe yesu nge me ti ante kai pangak eurungira ayanga meuna ibu kira ka pe ne pa nuna cosa pa sikakawa ke oyero yana pa toran tayo ko akisasan meria ki mangaya kin kastuwana ki mangaya ko wa sinrien garikina pa tokora ka akakawa kin anun me orang asian ritan te kante nga 10 point te karang kawa kadi yon te en principle ke ko wa ka tiga parapure te busumayan te tinano karimuan te amata inanun me orang era pa te sariri Iya, erarap yai ki akan desa. Oh, nang kokongura ti tiriri yai ki. Aya, kana ko. Era ngai ka ngai nora de berende te kanda ngai nanun te asu ake te asu era kora nanun tangiri ni kandi ki to wana mangai da sinang ka ka metai ka ngasiri ko de te ka ngatia ini era inda era ini ko ka meta ari yang ya tu nang kata yang kandu ko ru ni ndisa mangai dan kasi to wana mangai dan nanun te boya te met ngai irang kora ru te ka metai da pun dikina bentai ka nganarun katira sinuno ora na pakanga pun narun te mereka naru na betul mani ka utana merin ana rono no onte ni dang ka meta oi pun ya ka gina betia suani ka dia su tangira karike ya tangira ngai sidi ka batia ini irang ka meta ai ka ni nora ngai ni ru ka ngai do ameta ke ka meta gitu ya su irang tangira ni kanime na mangai dan karike apa sido na mangai Iya, erarap. Iya, kana ko. Rapate de sariri iya kira ruano ko magasan de kina kita ubabun ritan terong rong are ni kakawa gan yon
Takan ti jain ni takin again. O takin ba jain ni Irigirigi yayay na kita na unfaithful wives. Okay? Ay na ikaki ko kon max. Para wuway tiran ay kasinuri na rin tapos dugay bayay tiran unfaithful wives o ay tiran unfaithful wives. Kita ay na kaya kon max ay na kaya kon max. Ajay na ni simarurwagin ng tingabungan na nakangay irigirigi mangko si buni tirara. Ay irigirigi yan jay na ay ka kon max. Jay na kabasaron na naroon na siya takin. Madya ang na Yesu ay na yakaroon kay Sheki o karoon kay ngade kay gani. Ma todira di diriri asin ako nan diri mayay naroon na iga asan tayo ginagin tayo bugin maura. Kaya bari tayo na dito suna may dari. Kaya tayo ginagibanggi yaman nga di tuwa ni kakaya enarineya. Yung bugin diya ba dinahin dari? Rangan dinahin no sige ya ya ben hindi ba ba tiya ba antay yan ang grinya kaya kaya yan ako ndagi mo ako ni kay ajay na ato ko ba pata ato ko ba pata ajay na haya kirang pati sa kawaking sheep may yan ni tagi na ginjagi bundin derari dagan de derong din diririn dabas tayo anong siguro dagan lagi ani tagi na de dagan de ni han ani tagi na gindin de buga Song of Solomon's akan sinura de buga Song of Solomon sa to tamben baya kiriya hindi na ko nanon de para pa ay po siya kaginoo de wana ay takan siya ini meron din dapat na makabuta wagin mata na makabuta wagin din dapat na madira ki auto ko ta de buga Song of Solomon siya kiriya hindi na ko nanon de para bayarangin at yato yarang romantic mga yayag mga ibuni de ban na yang anak siya nga nagimnan de ron kana ta ka jay nari yari pa pata Ito pa sila kinayo tutanang ko noon is manitakin na dirong ron tayo. May bunikawa kina awon na ro ka. Kaya dito ba yang anira di takanta nga takan jay niya ang ko na yaga ko na kaya kipasin nura ki naroon na kaya bari may sarili sa kuna nura may mantukin tatay. Kaya na kiron tiyaso. Kaya na kiron tiyo. Okay? Ayaw po ni ko na bari ka na siya ko at tinanong ko nung akan na nikaputo wag animin aniro niyo o tiya. Ayaw po ko rin kinikakangurana. Pa ngayon ako wa naratara naman to kasi kunan ilang ni Baisiya naroon na siya tayo kinagayo. Yung Baisiya ka na sa radyo ama tayo may karawa kairwa. E ko na ayaw po ko na bantukin lagi. Bari siya na po na tayo na bari based on the circumstances and tayo kinagayo so ibugin tayo Ibuniyan kan lagi ibugin ni maurin diamata meron diamata ay kabungan na kiyay arun kanga sa gitukin diyan ibugin na ba ikariya kagayo may ibugin karawan na tamaro ako na reason ako yay namkata ni araw ibugin maum diyan na bayo hindi tagim madamata nam lifetime ana nang madamata yan ba mo giya ka bon pa Eric tawban pwede ka ginoo ko to Atau banyak mention Yesus tayo na de buga de no de também sige ayari tau ba de terong mas kata kita ngana kinan de tayo tau ba erang siguro iki etau kana tayo de na you thou heart all fair my love there's no spot in thee terang kan nan kita kai iko tayo the purity erang kawa ke enay set yin akan ay pura turun na the circumstances ay kako na dikit na bayo. Yaya na anang ay Yesu ani takin na kunakunan resolve yay. Either to go on or either oraya through illegal document. Ayari tao ba di tabaya sinari accept na bawayo. Tabaya ako na addiction. Ayari punta ginagin demon. Tabaya ako na dikit na bayo. Basta tuwa indo ko ikarawa. Basta sinari na makinaan kay si Mount John na Darabo. Iya, rarabas pagin tiran. Tirong ay kanakorik. Ikan di tadi kira kang ay tagin may mana ba ito ba yung tuwa yung mo ngan tagin dari kang ati sigiro yan ngi. Kaya lang sigiro ay siguro ka matay tapos ito ba silang sigiro ay. Ay kita to, kita to yan ako ira. At tirang kan di sigiro yan ay sa ko matay ay. O ngay inuri ka nga sa sigiro ay nabutot na kang tamaron tama sigiro na nanayang wala ito ko tayo yarang daw ito po irong na tao pun kuran ka rin kaya pun irong yagi kain na no bukan na mayroon teman net ya pun ya kuran ti pun yun
irawata na po ito ay kaupo ito amat ay kaupo kita irawata anara ayo ni makin na punilo nan tero hari eta ko yagi kay dan wari kita man na baya pun ko na anti punilo nan karo hari eta ko bayakan karoy ngayon na bugin hari irang ka ko amatay ay pun na na barun ta tuwa nori ay ro dan tayo kay Aya, kanako. Ay, dapat dan diring tapos ay dignan nung dayan maruro ka akan ako kiyon tekan tiay ni erang tamaro ay or pun kabuta wagi dere tiay ni erang ko mata gitu ay bugina girang tatang irak sinuri ang nande manayo no sa ginano no ba agi tukin te pa ya karo ay dere sinuri ang dinong nga pa ni sinura datan brabes at yakin na dani era yon de sibuin wiki tiaswa man de tangira mapuni ay na ba tukin pa ni ka ba ni inanon de tangira ande Paya pun nagkuhan po sa maya de tangira ane ari tangira agi po sa maya de tangira dere o tukin detay pun to kiti detayan detay nanuang ay apu po ruha bu itirik 70 weeks in the prophecy and Daniel anya pun ko taroy ana to na kinano Yeshua ibugi da boton nama darang boton na ina yo ari nang tatangiri ang mangkogin o ngaya to parang anang ibi sinat tima to ang tatangira ginagito kigi ngayari hasid na korik ibugi na kaya tangira gron Yeshua asan gargag boton boton nama te Isaki apun ko ko met boton nama tani kapanigin ay riniyak antukin detay sinura de ngoro ba ituki o ngay ngay sa tani ko yo sa maruro Tapos niya ikana si sira king irura ngay na to sung oran de rio ngay na ba to si sung oran na ban the life. To na ite si sira giro ay ra kasi ta kini ay terera. Ay tera ngay ra pati ay ngay ra ngay. Tando ni makika grisan do bong ayo kay ta kini kay ay terera. Ano ma ta tes wagi. Sari niya ngay ra. O yakangan sakangan yakangan applied the tinasinakian na ko ira ngay do bong ayo. Ita ba pun idiritin na natin kaya so ba ngai rai ka tanon mag sagi ka ngai ba to sa kabuhay dira an ya kaman dia kinang naman dia kan tioro ba ari pondik o tamanga ari rik man tioro naron natin akin na paurogen ni rom ma ita ba ya ka sinagi kamu ini ba ya dira ra kyasan nako pangki karawa kiti berita ya bo ibugi ito boto na madayo Apun itira na ba dia kina Yeremia dia kina demo ko dinu bi madenu dinu bi madona dinu bi madona no dinu bi madenu te beritari pun ko kina matepeta ay tirera o tepeta ayuta simena yang ay girisan sina tari rangan de meran pun dia kina ba kay te berita ya bo wari yari kamato ay Yesu undarana apun itira na o itira wari ya santu kina ta itira abu borwa bu itirik amuring arate ka Peter ngge masong ato kanano pa to ay burit taro no May si Rauta yan ako naan kaparana po rin Ay ka nga natin kay Yesu. Isibui. Isiwa kamay suwa. Kamay sa may isibui ke. Nano iraw. Punsita po ng maritekin na ganoon tani rarte prophes. Apo po ruwa po itiririk. Tiyasu man dito na kinano. Irang tangira. Yang yung yaba na boton naman. Mga ina tara yan dada yun doon maginigirisan da po ngayo. Sinariya na tayo pa. Ngayon ay itiraran da po ngayon. Pakarana po sagi ko na andara yan itiraran. Awakya dikira inanon jono makin girisa pa pun kami ata pa para kana sinora de bone de ni karasa to makorone de nuwan na si ware ke bang ditan de meroron de tay gini yang na sa tay ay kasi sisira ke bayara kasi tay gini ay dere e bene ye day dere naron na kantan nga de buway ria amatan de bongayo na mimin ano ko bog bawro kay ke kami toto kantan nga meto ko way ay tako Tiki po na wapoy mga nuwan, damakuruan na tinuwa, tiki po wapoy mga nuwan akong wapoy meruwa, huwag wari kaya pa yung neka meto arakanta ni kan tapas sa iyo. Panasintiyaso ang kami, ni kapanin kami, nun makinan Kristo Yesu. Pakampanin ka rin na Kristo, ang kami akan nakampapit sito, akin ako na nun Kristo, akyate yutay ay na nun Kristo, awakya na pati yan awakya tituro, awakya na pati no, awakya tumani, awakya na pati yan pasiteman ng kami, ni kapanin kami, ina nun Kristo Yesu. Aray, diteka matoto. O, tiki po na wapoy meruwa, ang kanana pa ay Kristo kami. Kanano pa Kristiyan kami. Tani rin Kristo kami. Kanano pa na pa ay Kristo kami. O nakarikina pa peram kami. O tan na pepa. Na yun tetekan na ako. Amen. Ano na? Ayun ito po. Sariki ngayon. Sarin.
ngaira kirisan saki mama ngaira kirisan de pongayo bayo data po asirin yon ironi Yesu bakana no basa girin de derario osina gera na gina patan na pa ngaira na yeron de kan na ko ingi kana ko na ko ya de bodo na mata derera ayere sinagi mama de gina stete yon de bodo na mata nang puno taninga stete yo de bodo na mata nang nabiha kia tatangira kia putun naini merang ni ko mata merang ni ko kapesa metangina giron deso may ito kinana tay ngaya nga nag titira bo ay ngay ka kirisan ay kasunod makina Yesu unto pong ngayo ani tukwawa at kanda ni nga sa kahit kaya mariri yan ang rarapat riri na tayo pa kinikita yan kuwawa karang na mais inanon takanda ni nga naririn tapas tuwi kayo rarap Aya, era pa ito pa yarang ran. Yapun nang grabe pa na ko tirungurungo tiriri yon. Ipugin naman ti. Sinana ko na rin mina Tuesday. Ay, sa mga kanako na pinako itaray. Daraba kanon dispas po. Ipukin kanya kanon ta ko po nga. Pun timeto na pa nanon ta kanta ni ngari. Te kan di jaynyari yaki ko koni meki. Tirungurungo ipukin ta ko po nga. Te kinaki irungurungon. O tiya. Kaya kinasuna kangay. Kammeira pun no tiya. Kaya ta kutuwarawari. O tiya tumakuro tuwa na kipuna wuwa. Ta kutiya kan. Ita kutuwa. O tiya. Yasa iterera nikiviai kanga taini numa ayaki kokoni meki. Kuna yei ni metiai ni temenna akarikia. Akarika nasim irona. Ita wa menteriri ya yuo. Nakakawa kipa. Te pa yasa na mea tata yei. Mentete te akan nutio yang anira takanta ni nga ilang dape pa nang bupura yon na tangira jaswa na koira. Aira kirisan na pentetayo. Te kina kinta kara kipa. Tirongorong we. Otia te makoro tuwana kipuna wuwe te kina kia ipa. Ayo roi kami ata akin no karape pekin arun na narita kiti aswa me iterera. Ite kina kinta kara kipa. Tuwe otia yasan kapeni. Makure ka apes ki kawai ka apes payangan to kanikai. Bukin buna kin koka te inare igeni mangai panatangiria. Me ite kina kipa punna kiana pa kawai ka to kanikai me yai metera koroya te ite paya ka ite kina kia koroya kana kware kate otiana pete makoro tenua kipuna wuwa tenua ite kina kipa kapua te nyari te yan sidewa takantani ngane inang kaukiri kara yango kara beberi kara taiba ya ka korowa yu Kaya ko na pen musira na konta kanta ni nga. Ay kaya na pen makulit yaswa. Ay katay na pen koroy ya pen ako gira na pen. Patis na mga rita kinatupakay. Me inga nani osina karabe beri ki te warawarin de ke te spachpay na nunta takwapong sina karabe beri ki may rumi na nunta tayo. Aya, era pa sinakan ako pati tiran. Grabe pa tirungurungo yon puno tiya. Sa kanako na ko imitis pas ba. Dapat dispas pa tayo. Kakanganoran na otia di puna ke. Kangasinuri kakang tiame tayo roidi. O tiame tayo buwak. Akabuto wa kaya akaminag basituan ay akaminag yun di trita kaya timber. Kakangano na sa punora na bakang kabuto wan no di matay. Ang ngay tara na iro yan ora tiya so iro no tiya. O tiya ini ay puli ngay iro matay kay. Kaya katay sa tiya so anday no na itang diyan da. Ni kaniya ni mga iro ngay da sibun tuwa no ko ira sa kantu. Naro na namat. Maya gitu ginanon tiya so antang dira. O naro na ko tiya gina di timinaw eh. Ikabuo na pa puno tiya gin din. Tadukura di siro ke. Yan ang kakarawa. Yan nakangangay ka ko na no yan. Nakangay ka sistem may kaya kung na ba ikabuo kina pa meaw ni Yesu ndira. Di siro ke. Yan akin na meaw na. Yan akin na sistem may kabuo kita buwaka kari. Ano no yung mga tibuwaka kari sari kabuo kari. Yan mga kokya na ba na koy.
Asa mang kamyawa kinabay. Yan tirara ari sen kabuwa ari mga koka kinakoy dan. Kabuwa na ba? Meaur mang koki dan akoy. Kanganora na mga na kakawag irunga yay. Inori kanga. Waiter titira ya kita maro o erori o katakin na ni kutakin tayo no. Abon na rin deson tayo no. Kaya kanga tibuwa kay doon na pwede ni Lord in tayo no. Ang anak kandan ngayon inapusi din ng turorin tayo no. Erap. Iya, erap. Iya. Thank you. I just want to share a bit on that. Story of Hosea and the wife. It's a really hard story to accept if you hear it here, of how much Hosea was asked to do what most humans can't do. But what I want to focus on is how it relates to how God sees us in this relationship. We may not realize most times that this is how much pain we cause to God in our spiritual relationship with Him. The many times we don't want to listen to Him by reading His Word in the mornings. The many times we do not give back to Him His tithe and the offerings as our thanksgiving to Him. And the many times we complain when things do not go our way. But Jesus and the Holy Trinity were able to bear all of these because of the love. And if you read more into the story and try to make the connections, then we will understand what it means in John 3:16, why God has to pay the price with His dear Son, because of that love. Sometimes I used to wonder, why would God, go all the way to keep on trying to get us on His side, when it is our own choices. But at the bottom of it all is God's love for us. And in this story, we can now see a picture. We may not feel it, but we may understand a bit how God feels when we deliberately sin, deliberately go away from Him. Thank you. Iya, harap. Rabate dandere ito ba erangin debri kayo bari ya kwarun tiyen kwa ba kubun konan kana kwa bumbay ene buri ako ba ko yato kora ako siya kono konan ya kana kubun karawan yang wato rong wa kamera ako siya ko mga sumagira na ako viti ako maya siya kata gina kaya sibanin ni nano imaya kana kono rate dirong wande kunga te kunare kau kia mandere wante pure ane banante aso me etawa sa kinano na pa ta tira ya kaunga ba nang iri ba aya an kana ko bumba nang dari nang karawari ya kaya siya na ko na yang ko yang ate kagane ke pare apply to yun na ko ya na ko te kare sa ke pai mira ka puta wagi o dia mana tangira materari marun ni terera ki betok ba de definition ni bonang duru yai mani te akina ka kokia ki anga ya bonte bebe te yo ok pari vite ki te ni ya wanda ite ni yo anga ira si bari ni mena nda yo anga ni te akina ina ko dena nan unfaithful women the wives ki ani sinaro ko derong ko yon kan baburon gi o sina ko maya may baburon ba sina ene ko ka kita koraki pati koraki ka ya man ruwan na veni ni bure jay dare gi ene ko kia kasi kita ngata nga ba ya ko nga kita mata ba ene bun karawaya bun tayo no ko nga yan nga gi ang ayon man ako na banay ay man ako na banay gi ba ikamera kan ko bun karawan din ano ko bun din ko ra derong ko yo bun kamera gi ba yan to yan ang kariya diya kagnuwagi ay may tawag pa dyan ko ay arang tamaro ay the point dyan ito ay kinagan kaya na ako na yung papunbong ano mas ikaw nga kikayay aron na navive de deswa ni ko kira ay ning dating ira jagunare kau kiya mande de wante bure ang kay te bure asa sa maniya wala mo tayo kinakin sa kosos may siwa nga ako na tayo abay ni man na namin ni bure tayo nari ko kiya kos na ko iya
Ge, ade bebet yan. Mangge ini karo kuang kai. Kokia. Ge. Dogina si nangin dari tara arun tiye ni ketira ana muri ara iya kontakan. Patira ate pa yasin konan. Niyang oyan. Pari konan dio tiaka gidi. Tet nani ka puto kai si ban ngora si ban mana. Aban dio ara yang koi ka ko ge ban tukin tetai. Akana sinora tiriri yan isang na kita lesson tayo. Pon na panante atuan. Vevet. Ni ko kira man te bure ari si manatasia yo si veni nano nante tayo. Ano na konan ne si vete ki tia ine. Naraka botau. Si vete ki na bangay ramman. Ge. Sinatay yay ba sinariya ni kita na. Tapay ari si menay nano na sinang ubanante atu ang kana evetira. Pa sinariya ni kita na. Deveni ni bure ari si tawo ki ay. Era ba sarili. Kaya rarap. O ito ko ba, ritan na beto na inuri may kay anang kakong lagi. Ano ko po dito bukan niyo tiya tiran. Tamakuro tinungo tiki po tuwa na kunungo. O tuwa na tiriri ay inuri ari santiya kanak. Arun kapuan ni Ahora para mí, la me lo tomo en el otro. ki jay na Lagi que ururoy. O yo ari asan ka para parag na peri at men tas pa sa parier. Ibuti yay merinan na natangi na tiyaswa. Kunan ko kya no matay ka ki ururoy. Para ka tiriri ay kainis na ko ira. Ngay ka sa ki ururoy. Tuwa na tiriri ay inuri ki karikya na mente tinungo ay. Harun na maguri tuwa. en el Facebook. Yag sina kun dan. Nanay, ngayon tiya gina, ikapaka, tisikira siya. At tibimin ni Mewa, rin lang ni mais po, nigi yakapaka. Ngay, ay kapuan, nigi, zero pe, inana ko, kangan, zero kapupo, inana. Ngay tiya gina, ba, wasa nuri o matay ka, yuda pa kapuan ako waki. Ay, ikay no matay, ba, tibulang, ay, ako, tau tiya ka na kano kapuak, no, kukantan nga, kito matay, kapuan, ay, ano, tau tiya ka na, meong, kunari kingi, pa amuya ki de sakay di dong ano na tuwe otia di kapua ni tanaya pa inarik ay pati sa tararuan ni de sakay ra ni ano na ayo kana sukunan nora na pero na nawaki di aswa o te kina kay pa di aswa ngayon na pepun kapuy na away kaya dia pa ay sikapuak na pangay los kapuak nantay Singapura grown istonges ini ada kay bangat ay waya nga meaw na amon to buwa kay bukir pasong andik ngay o ito pan diri mentiriri ay yarang tigan ano ay o ito pa ayo ronan na betan kana yay may rumi sina mga bata ano ko ari kimay na yarang bubot tay setarang kay yara tayo kan o di bimatuwa na sina mga jadi bimetin mo tibinis na kontapina as na kana ko ri na ko narariri di mina sa kiperang kan ni takatinubong Era pa lagi ko ngora kan ti. Kan sila mga lorang kan kanuan tsaka tinubong. Nakatinubong kan ato lagi tiriri na kakaita ka na. Ita. Oh, Rebecca. Itaka o Rebecca. Ano na kan sinongora rongorongon di anak kariya perami. Di debo kan tiriri tapos na takatinubong ano ita kinagiyay pa. Ita kinagiyay rongorongon na peram giyaw numan. Ingiyaw numan yauri nga. Yauri nga iya na tiya kan ipelita tiya suan ko yun. Ari tiya kin na ni karikan pa ito makurto bimen mewa kibunan ni mewa. Ari ito nga apirama di. Eno sino ko na taraki. Ina tarakin tara karawan taran kana ko nan wariki mai sini to ni karaw. Tiya so ya ko na pa away yaro yana pa mai tiam. Di pa ya sinori apa? Abiram. Tiya gina kindi. Hindi makura ni wabi mewan kalikan bayi makura to wana karo awa. Ngaya abiram. Ibetia ana toro kanga yai kawai takapenya ni kawai o moncho ni mekinaki. Kailangan na demakuri amon takaw. Katira ti demakuri amon takaw. Ebusia ana toro ayo ba.
Inagi karikia bun nasina ritaka. Ibu ko ya sibuni kanan. Inagi karikia bun nasina ritaka ibu ko ya sibuni kanan. Be enana kon karikia una. Iyo ya anapu. Makanya daw sina katebo di segi ngai. Tira bukina. Yarang kai ekakawa girun na pinamba. Inagi kai ina nasina me. Ni kanan. Bukina irun na pinamba. Una no ni me. Pero iya, viene que. Ya tayen ayaro kan di kanan. Aru yang termeuri. Aswaya ni kevi. Aku nang banga anwaya yo. Oya kita ngi dia piramba. Ina kaina yaro nasina di itak. Itu kura kayak imix yo ni me kayo. Kayak kanan. Anya to paye. Ina ko nandik. Ngana aro pa itak era ni. Ini me. Ay nin jita buayo. Ina ko na ni mga katutungan na pa di anwaya ay kidoy ari yasan nori apiram. Sinakunan kami ano ida nagtinan wa naman. Anagin si anway ka tanero. Abes di dorong ya kan tinan. May para ay ate kina kay pa. Sinakunan tara. Ara ina kina ko may dun di. Pangaya ay sa kinanora. Basta Ibu kina pa. Ya ano kon ranari naswa ya. Utan namin lagi amix mga ngayon ya tatar meuri de buwan na. Mungkin ay di kini meto orang kan nawa aro ya dia kiri yari kita na yes. Sana sama kan wan terang pun kita tangi tahu. At kini kibang ito ko. Bayi kan ya kana sagi kana surat tu wan sagi tangi dah. Istibo ti tangi dah roy ya ni era ni pun kat gay bayi kan ni kapere. Pakana dia sagi agak ti jalan sagi tangi dah. Kana agak dia tata yo na tayo na sagi tangi dah. Yes si tu pa. Wan ti tamne yan. Ti pun po to ni kapere jan tangi. Men ay suat pun tui. Para pun tiaswa ti tangi dah. Ay ipitan na kung ipitan di. Isan di. Ano pong ito? Ni pun ko wana. Enari kita termeuri. Ipitan di. Kanuan tuliat. How? Ay ninun tayo ni. Ninun po ngay kakasira. Anya kati. Tukta na tirong ko menti. Sina kana ko na ko mi ta meroro. Merong dito na. Sakara ko ba di spasi ko? Coba ayo tirong ko ngayon. Kangayaragin ko kanguray bukin din yan buntu wari takag. O ito ba tuwan na ba kangatan din. Ito pa suka ko ay pa. Aragin may stand no ni Meki nun di pa para. Kahapon sila po na betegayos na rin. Wari turo mo. Ay. Kung kiragin daw ta po no sila ta ba yari. Iye ni na. Ay nin tapos. Also kin detay mo. Sa kariyan pariya ko ko nang iye. Kaya to ba yari. Karano ba ta is lesson. Okay ka ta kay Diki. May Okay na yang ana itibenes. Ya, Pamagina date. o sa tara date o yung Para ngayon. Felix ah. yes na lang po tayo. Hindi karigas pa o kan ni kanon sa kapon. Saka wa Agi titag mediaswa ni Mawia. O sukuna ni influence na ganap ni Mawia to kora kay kain kagira roa ke Mawar. Okay? O ito ba han tiri ka tiri yung uri ng tirong-urong ay. Aya. Anda ba yarang inukura-kura ayu ite kinak papuntuan at kanikina. Eragin kura-kura na ko ita tano ni Meki. Pangkana situ meira me ometa. Ayake dirita ki mediaswa iroya. O tirata pa yan adik. Ani na po nuru yaron na rarita ki mediaswa ang kagira roira. Kasi na mga pa yaroya. Ay. Ayari tirata pa yari. Tanga to ay pundo ko na pa uyang on tira. Ipundo ko na pa uyang on tirong-urong on kay ko na kibukin tiyakan tira. Tiyakan disitahan niya o wit. Ay. Tapos kunan ka wali kay takanta nga gibukan takanta nga yun titeka kangay ngaya si Diay nagi
digi pa tinan si tani ngair si dia indi pa tinan nuita ngai ito si dia indi ngair pa tinan nuita sina kaidia si tani pa na digi pa tinan nuita ngai o sinagiri ngair pa tinan nuita sina karika pa tinan si tani o ito pa ani tiran tiriri yon di ngai inuri na mente pung ngai te takai pung takate pung ay nakoimi Kurang di sa kaya diri din tapos si ayak tuwa di yang ay tahu ba kau kena paino dia kaya kangai. Ingin yang kita ni pura ngai dah pun pandan dia suai ibun tangi dah pandan antai no. Ay sen kali kita pa pandan ay ada ibun tangi di antai no. Ang kaya mga di kaya tekati ya mga tangi dia beram benar mga anak una sina no kali kena punan tetapu hari. Pun pandan na baru pun tepan na dia no suari sedang pun pandan na bari kaki. Pun pan sitabu me pandan pun tangi dia na pun ina ko na ni pandan na rin ang mga karikera ba sitabu tepan na tangi dia tu kaya kita tangi dia tepan na ako kangat na rin ta kaya kita tangi dia beram mga anak ko tepan na ako tangi dia tepan na dia ay kakinanap ay yaron na betul ay tangi na betul amat mungkin ako pun pandan ay sagi ko ako mga o ana kangay no dia ilang kura na nung pun rangin baru hari nanon ada benan kau gyuk ya nak koin benok gyuk ngai ya kangai katiak tami nanti irun ya ita kai yang giar kura gegi dina agi roi ai game ne ri iri ya beran bina kari kan mun nasi nei ko itu kura game ne ru pe kana ko na ko ya ai ki ana kura gegi ma kura kina bai ki ka ki na bera kai asa ne ben bitak sinuri ni kara ki nyoko bangan bangyan ko ya kara ba di tebuan di tamin nansia ni di tebuna di teman na rawan ya sana benda di tokora gegi asana ben kadutungnya tokora gegi meta kadwo ya kau ya rangan ni gebun ka gesi tabu oru ya nakai maka ya rang gebun kana ko di itaka kata ya na bentang ira buna men tabu ari basta ma yo ko na kai ya rigena benda ka kini ko na ke mene ko de mangai ka ngai nori ya na ne puntang ira na benda ari benda na usu ari punta na usu na pare Akangai pun kota na pendan dia suat tangi dana pendan angai dana pun tangi dana pendan ngai ram te kapun pendan ni kangan jadi tane erap sekarang kaya tay nang puno po tay saka nako adigi enang wani kan nakana ko de ayak sarili din tayo nga yo siya nanon dia suan dawanin ne ayan patawon na ni bukin ang kay etay kinagabay kana sinurani may mana ni ani kangay yukuko na no naki na yero na kapoto wa na yero ti ge apun naron na ba dia to apun naron ang kay dia to apun koko iro ay egi muna to koko ge may kakirang kan ngay daron na koko kamatung sa mga kabaran ko to koko na kaya ama di ba yan no naki kay ba na dia so ipun naranira ba kangay angay apun kapoto wa ye the image the yin the body karena sigara wati pa ya kairu agi sina kon dinna kon tayen wa kay ka akita maro hindi ka makain nanon ti atua abun na kakin do yer puni mana na yata agi ari parin to kina si sharari ay sa nan bata si kaburi yara yon tararon pati yen ni na bayo maro na batera ani sinaburan kan pari sina mo sigita kare puni ro ma kanga de banda si kunan nori ay kay ba ti atua yana de banda yon katayen ko siya na ko ira ba Ipun taray na roy na yero na kang atarakin din. Ari tuwan na sari. Okay? Ari ang anira de montay. Ayari. Tawban ito bayaran ni kakawak. Erain tangirira de aswa. Ipun kukuha kinira kang ayron ipun na kitangirira pa sina mga nakon na kana ko pun nori suwage de buina nang tere-tere ay. Kung tayo tar mauri at aswari kira ri ko. Kung tayo tar mauri buhay ka. Ipun no sinabakang kapon na anatawanin iruyano at matagi. Ano ba? Iya, rara po, ito ba? Sekarang kayo, aratay, tapo ya pun rukun naratay aris tayo mo sila. Nagmang katawroy na ako narimin. Ito pa pun sito na kabanen narariri. Sinakan ako agi sinang sabon kabanen agi. Ay pun si kabanen na takabong. Tapos kanako ayun ni Mao de Minis. Aya, sekarang ko ni Mao de Minis, tabi na de Minis sa nakatawroy ngay. Mind ti devices. Aya. Tara po,
kini kan ita kapung kang ita kan muski ita kan jaini muski ita kan jaini apa katiaswa oh Tawar-tawar kan ini kemen depo kita ko sistem mo ko te pimer waiwa kibuna tuwana na kon waiwa ay nanon de iri yo ay kapara para giro yo kata wa gini ka kami ata giro ay ya kan depa ya narik ke karawagin de muskita ya ka kiya ke bukin jai ni apa ka ay te kinagi kai pa ke depa ya narik ako ya hame de ka ti me to anira nanon na narita kita swa ay te kinagi pa pun muan te kamera ki pun te maguri ayo ena ye itakara ta ki ay nanon meawia nasira o meta te mangin anap anet ite kinagin kaparak o ite kinagin anak kunia de taina o meta ikai aika airaya puya ay anaki kona nsiku kawakinia na yamere cepat yang kami tatagi kai pa jadi kini kaya jadi kimen karawakin teben ini pure ina timnya tua ya itakangan ako yai tepa yang kakawak sinaria ini kami atatai roi pa karawakin di tepaka ka teben ini pure ina ya jadi kini kai pengen nani osina karena kuat di sifat-sifat hutan hari kini kami atata bukin di kanuan tak kapung ay terarap Aya, ayan ako imi tirana ditan tirong-urong. Tinwa 10 minutes. Iya. Rarapati seriri ito pa sa tugin ti tiriri ito pati turong-urong erang kakawaki ti kokoni me kiki at yung uti akan ako na kanda nga Jesua tiri may mo na ba Jesua pun kanda nga si tuwa na tirapataki nga si kaputawan na kakinari pun si esiyen na kon demen na ti ay niki kita na kon ti karis yero na spenen na tayo ki pun may mo na menditam ni yari depenari sinuri tuwan daro kariyetin ki may ako na nun tukon tiburi sa buong kain tugin turong-urong kay saro kon tugin ti tiririn tapos kaya sumya suwangira ay woman sumya uwa tirapataki nanu sumya woman Jane ito berang mata tani ba yay Jane ris kapara-parakin to kasi sari Jane risak ki at Jane ri ipay uraru imoy menging ki yi pay kakroy rawat ay kaya Ayer sa men tirapat dari situ wana de kasi tu wana ke ari yang kai saro ko ne ay wo te tirapat ke ay non kan ni tirapat ane pun nang kay ni silo no kon nakuira ngaira ake anama te tiasu ake sesen ndiki pa angkuar ngaira tandi ta ki mangaya ante te ay wo tirapat ke ada wo tirapat ane rang karano ka ba te kene ba ye te boda kare kita tie ni ari itangiri Jesua pa kokoni me kinoko no ye yari yaki antu kinti ye tu musik te akari na wakinak atau musik te akani kana no ka bare kana sinari ba ngaira aina ki kita tirapatari erun tie inari roidi anana itangiri Jesua ke angkane serkon te yari na pangkan ya siminan titirari aina ki ag kokoni me ki pa erun tie akai yasen ko para ke arang damaru ke nanangkan ni na musika kinabati akaran tiaru ari sinakami unak ki ayari dukin tita yo turong-urong ya pun gani sinakuiran kapan ng aira ay kasi sa tati asu as yun mekin na sa tana tiya kan kapan asi may pun musira no takanda ng arit mayroon na rin ay nakita ngayon yay nimen na kaya ataw roy man rukun ti sayi no yi kaya ang airangan iskonan silag si mena yang kay atau ba titakanda ng ti taura yura ti taurang ka taura kaya ay ano ti taurari irang may sinano na rang kakao itong niya pa no kon ti aswa kusumayan tuwe no meura koni me kinakon na tiyak ipayakan murari kiti warga na tiyak kusumayan tamni na rori ngayari ani nga po siya utara yon ti tugin na rin tapos ingkay pa sabu me ya usi na konta kanta nga rin tugin titay ana po sa ni musika kiti akara at yakarakan na po rin kaya ni sinakon ariasan na nga ni datiasuan ti montay
Pas kokoni me kisak herang darap. Rarap. Ito baya pun rangin meta tayo kainan jalan. Tiririn tapos ba ipun karawa giroy. Kaina giroy tiririn tapos ayo. Jalan. Jakanwa nga. Nakuncay ni. Adi yesen vivitiya tiya so pa nako kya ngai. Ay pun ko we yakin tiriri ayo. Ngai. Ye chay ni na tauroy. Ay chay ni na ki tauroy. Ngai. Ay pun kana no kawak. Ano me ta tiya so kya ki tauroy pa ayo takabenya suwan ako ira me sinore kay sakit tiri kay. Sakit di sidi gitu sakit di buak. Na tiya kinagi kay. Pangasin na kay nararirin da tayo. Irangin tangidira tiya so. Niko tatapayan adik. Asna kidi kay. Ngai. Ito pa irara parik tiriri inte tayo. Hostara tayo punupo tayo. Asna kay niran tataro. Kami na yay sa puperaki mora sa tataro. Tamero atuara kurapa ibukin namdiri tapos sa kuwasan ng anida tiriri. Monte tamero atuwe pasinakona ni kina pennan timeri. Parun pennan tirita ki. Merinan temane metene. O ngayon sa kyan niri ki eragin kakawa katuwe yakuna me eragin kakawa kiri. Arun dita kin jomata mangko tuwe. Pun ngayon kay ko nakakin tene tuwe nanon tapay para. Ngayon kay tuwe spun na tayo tuwe pa sita ko pa antay tapi tayo spun kururoy. Sita meron pun nuin naro ratuwe nagaskiroy ra. Mga yes pun na kituwe pa kay nanoy ko tuwe pa pun 5 di sakroy ra. Pun 5 tuwe di sangani ti mewa ta mero. Ti meon ko nandita ki meon ko an ko koni mek. Anti meto na betuwe inon tinan kata kay kapes tuwe. Sa tayo tuwe pas pun na kipenin kururoy. Nakura pandiririn ti tayo ako sa nanganira tuwe pa pun si mayroon na si may Yesu Kristo. Sinakunaya tuwe. Dukan kay menan anam mo ko dito po dito wen so na payo garikira pa ngay day kasi natawroy na kondo mo sikite ka pasinagi di kaya ito we idadikin to wari po ka kada punti sa kahit tara ko to we kung nakakapayay ra ngay day kain kapen ay kasi penen nung uray nanon ta meron ta tayo di kayo susi ko ba kung nakatime to ray dun tami meron di pay kaya ra taron kapen ay kasi napigira ka na kuan wem di ko ta may kinan ran ta menira na kaya kay na pedo ni Yesu Kristo ara we susi ko to we Kati meto rin no nikitan awan na buwagi minawa ay kay miray kay tuwa. Sana ko may kay ni Yesu Kristo arawe. Amen. Ayo puntapanan kakaitaw nakoy mo kasan day sila ni kanon na marurun diri din tapos na yun kanako ba na meo nako yon Op Radio yon na para Facebook na YouTube inanon de nga pong tapos sa iyo ay nanon the break award ka rin ng mga wagi da kabara para babak ako ng mga rona gay na resistance pasta tabo arogya taw sinakay nako daday yung ano nako itantera nako yun INIPS nanon na ba kanon to wagi na bang kay wagi kay Midland kanon to retreat INI at botagin naini yon taraway kay hindi karasin kay so pong awaki itantera on takawran man ay awaki na bang kanon na yung program ang kay kana ko na sa katukan kayo sa rin na kung uri na bang kanon na yung awaki on na tayo para sa so tayo pa yan ako kanon yung advance service kay ay sa pesko yeri din tapos na mga na ko mo na ko itantera inanon the break kayo yung mga waki at divine service mga yeri punta pa na kami or na ko yung may team ito ang kuya ko rin sila yon Hope Radio, ano, kung dita na kung mo, mata ko mo yun na Facebook Live, Adventist Hope. Kung ako na Adventist Hope, kuha rin na pang kanya, nura ka naman tawakit the live, di ka na ko ba na email yon Facebook, o yon YouTube, awakin kayo, man, the Midland, itap to ya, o ni ko tagin na ba, takaw rin naman, tap to ya. Ayo, pakaraki, taraway ito ngayon tayo, mga wakabayang ko ya, kung manay taraway, taka na ba, kumamata ko na ba tayo dari kira, sa po nakani, dari kimo, kung may nila ka naman narawagin, tarumaw, inanon tapos sa iyo, kurang po sumaya kira. Sa kanan ko mga tayo, na, kaya nakuha na ko yung ano ko lang, kami na, takaw rin naman, sa kung rataw ta na kanuan tawa, kaya iwaking kay, namita po, iruyayin eh. Narap po, tigarawain ka ba na sa mga kanta ng ating tupahan sa ibig mo na. Away niya siyan. Sinabi niya ni pun tataro mahira di sa bunya.
ibu ini kan kalian di pura senang kita kan Ayaw ko na nabigyan ini. Meron qua về con đó con chụp cái tay kia mẹ là gì yang ở đâu ta là gì bên ta không cho về đi mua sinh gì thì nó luôn cái này mẹ arun garigan boom cái này mẹ orang jai neri berharap ya musika kita akan jai ini buat musika kita akan jai ini buat lah jeswa tao về là phụ nữ nhà ta cái này thì cái buổi thì có cái tao sẽ the primer huevo tuwa tipo na tuwa na con huevo uwa pe ka te ki kan de pa e de ki ne tugin ta ka pe ka o ta ka uwa mi ro te ki ro le ri ki Yesu ne anak kain ro to da wa ma ko ta ya ne ko ina non de ta ya ta ka pe ka o ye to ki that's why na tangi dira me na ye na be to ki o ka ne to ki de ta ya ne ba to ki de na ya ne ya indirana te metaron de dano anche te to ki de tayane o snaga ko wa ba te to kana na no nga jeswa snag na no kawa ki do ya na ke ati me to ni ka ko wa sa ki na no te so ba ya ko ina ya ne to gin te bure ina ka ko ki to gin na de bure ke ay ka ne ro ko to gin na de ke de era ri de Yesu ene mere me era na ri na kaingo nang na LC sinang doon din kagayari na kaingo o sinari ko pa kain din yan pero kung nata kaya jo na dayara kawa kinakon kaya maneri yari ke kayo ana sib ana kadibere de sib today oh ya kay yara deka desu apa yara wow hoy daw ba ya tapari na ba orang nara ada lesson ni kayo makariga mi din wala ka ko Ito kasi ito maguro the primer way wa kung na to wala kung pa ba ya kata pa nila na kan na nagaro na yang sa marita nara pa Kaya era bate, desibasiban de kaya ibigin na rin ka so na kayo dira. O ya po isiya po kara rasa ko. Ya kaya ira na. Sekarang apa kung Ini sampainya.
Sometimes I fall on my knees and pray. Come, Jesus, come. Let today be the day. Sometimes I feel like I'm gonna break, but I'm holding on to a hope that won't fade. Oh, Jesus, sometimes I fall to my knees.
and pray. Come, Jesus, come. Let today be the day. Sometimes I feel like I'm gonna break, but I'm holding on to a hope that won't fade. Come, Jesus, come. We've been waiting so long for the day you return to heal every hurt and right every wrong. We need you right now. Come and turn this around. Deep down I know this world isn't home. Come, Jesus, come. There'll be no war, and there'll be no change when Jesus comes. Let today be the day. He'll come for the weak and the strong just the same, and all will believe in the power of his name. Come, Jesus, come. We've been waiting so long for the day you return to heal every hurt and right every wrong. We need you right now. Come and turn this around. Deep down I know this world isn't wrong. Come, Jesus, come. Come, Jesus, come. One day he'll come, and we'll stand face to face. Come and lay it all down, 'cause it might be today. The time is right now. There's no need to wait. Your past will be washed by rivers of grace. Come, Jesus, come. We've been waiting so long for the day you return to heal every hurt and right every wrong. We need you right now. Come and turn this around.
to be thankful for. Jesus, you are so, so good. You have been so kind and merciful. Father, you have delivered me. So many reasons to be thankful for. Jesus, you are so, so good. You have been so kind and merciful. Father, you have delivered me. And I will lift my hands in praise to the one who gave me life. Jesus, I thank you. Oh, Jesus. Kan naben ni Mary nanon narakauwan ni tira. Inon tameron ti tapos sa iyo, mine na sinawagi, iya tapi kadi kita panan kami Mary na koimi. Ano pusmay na koimi ay kikam marukoy nanon ti tameron ti tawanon tapos ay. Kami ay kikam Ronnie ray nanon ti operate yo. Si pusmay na bang kami, inon tameron ti tawanon tapos ay. O ngay ray kain kapen. Ay mine na sina din na ko nanon na ra kauwan ni tira de ponti takain tataro kiti tataro di apa-apa kiti nakaida kidon nara ara pasta kadinya kiti Palestines tabwa o ya tauro na ben nanganan usmaya na kasi usmaya ko Palestines bukin ti spangaro ko nakaroy kaya ko nakanakuha na ko ira inon ta meron ti tawano way na rakanta nga pa narigi pa takakura-kura o narigi na pa tirungurung way nakaanganira takanta nga sinakunanu nga on mga rita gidi kime arawya ari Yesu Kristo. Imana sina wakin akon ti takain tataro di apa-apa sa kaukira mo ti tataro. Ki kami na yay sa puperakin tataro. Tamera awatwara sinipoy ko men kay tao ko. Inunun tameron tawanong tapas sa iyo ari sinangunguray kina iyam tek. Kuna men ay doon na di sa katawro am tek. Kabiri ay doon tami merodi. Tete may doon na. Ngay na kisungura to ya. Inanon ta meron ti tawanong tapos sa iyo kasimen na. Inon ta manya pa inanon ti tawanong tapos sa iyo. Agis susnura kisidita kinape inanon ti online. Sibusibo ko nakakapayira men tapoy kakokoro. Inon ti spangayo. Ratataro ora bubusi. Tami merori yan namin na irura may mon na yun karuko tukin na buwakim. Pay kay ratataro ni kapen sana ko yung sag na rorori. Men rori na si Maria Yesu Kristo arawa. Amen. Sa tawroin po sumaya, Palestine, si Pukin sa pangara, inon ta meron tabasay.
Kanda ba ni Mauro ni kabanin tataba sa tamaro ay? Si Skarabati at one de derarin de tataba sa tamaro ayun guys kung ano ba ni mga ikotagin kabanin. Silita de tatakan mo sumaya san dagin na kinta tayo. Moraradik sarita kini busmaya ke ari sira yon de radio on the live de tayo. Apun ngai ra kasi manin taka yon tata bayar nagpamiglen itabdewen de tayo. Sikawan taba sa iyo nitira na may yes makurado na manitira na nako ya ay tebuta kinay ni po yay ari sa nga nabara ara kamaurin ako yan ayata po rin man ay ara katikroy na yawaki kawak inanon tataba sa tamaruay dokora ikay intatayay ay radaan makuri the mission okay si pangaran ka ba ni nanon the mission intatayo sino kung meron po ito niyang dirigay akan ay tayo na go to the end of the world kasi nanako tabon na Ahora po to niyang way ka ara po to niyang wayo si ko kyang kay nanon tayin ararari ara taro mauri mas pangaray kakawag kay kasi kana ko inanon tatay duwan maduwan inanon tatay ayren tayo narisin ako matakanta ningan ilarigin na kasan daginak ni kayo na si the theme sinan ako tabon na ba man tayo ina po to meroro yon tatay kay kangay tirabugin na pasinan ako tabon na banda tayo. Yarang chen yarang kata with the message ay area indo ko tabon na ba. O kanta nga babag ba sinarisi dirong ko tayo yo. Asina ko na noran nira ngaira. Kain ti karisan tayo batirabo gina. Seriyay nuota ti evangelyo yo na ko tabon na ba. Tamarari karo manya sirin na ko anda kay busi ko po biyaroni. Kabaya tirong ko tatayay bana man na nawana na ko ira tuwen ka ban asin ko na ni karikay pangaray kakawag may sigani ko kay narana si may Yesu amen arang ni may sibugina kay sariyay ni kaya tapon na ban mo ta tirong rongway arang ni may sibugina batarabugin ang kay sariyay mo ta tirong rong na kunin na ari tagi na ginta tayo ba sariyay ni karukway Ate wana may bako na. Sika ko wage siyagi. Madayo wa muy mawa. Angin tayan tatay mungkin taginan. Kaliginayan do ko ni Yesu matugin diyan naba. Haben in saroy. Saro kung dato kin tatay. Madayo wa muy mawa gimunawa na ko ni mawa. Ita ginagay inamay siya na ko sinarano. Inamay siya, inaro ko, inawusi rong ay kamay siya pa, bukin Kristo. Ay ito kumanya po ko. Di ba yung kayari kin dyan na ba? Iawara ka tirong yung teka ni Kristo, ay yarang ini mais kuro. At yaman tan dyan na ba yun, iaba ni minuto ka nakanta ni nga, baya minaro ya Kristo. Nakawawa. Dyan na ba yun, yan niya kindi buwaka. Mata ko bumawa gibuna nuwa na kunwa. Ita ginagiyay di buwakan diyan na bayo inang kura imere na yaba. Sa ko na bay nanon nayo. Sa kamando ko inanon sa asman na bay nanon nandatay. Kadenua. At yagin na ginanon dirong ko nandatay. Inang may siya bay ni Kirina kibukin Kristo. Anataya ka diya tuwa, inangiri ka bayi tabay ni kaunun, tabay ni kayang atoa. Sa kinabasi ngaya. E mga bundok kinabaron na rin may main. Yari ka nataya ka diya suwa, baka nga tabay ni karikidak. Yay tinani milyon niya diyan na bayo, yon na Amerika. Ay milyon niya, ibukin, tirong-rungay. Akati ya organization, ayara ba tayo bugin na yakarikirak.
mata kinaki mata wa bui mawa tika buti pi mawa bana te kinaki evangelio na kota bunda naba angkanne er kona ba te toki ani bukin ang kai sawo ta terong rong ayo na kota bunda naba bai bukin apa share kon te tai sa menena aya pun dia inta kinaki terong rong ai bai bukin apa ya mais te amata aya bua aya tangiria bana dia ni kok Okin Yesu asipan ni kata ni ngaya. Ena norak. Ena ro komete mimitong. Awaki ena na panakuin. Ngaya rin kanano na pasamin ang dato kintatay. Ano nung kanya ko wajat ka. Syariya ni karo ko terong-rong anin na. Daw. Terong-rong ay. Matay wabui mawam. Ikaw ngayra. Pasinari ang nataya ba? Ya kisi kakawag ya sinatay ya naro ko Yesu. Ya kakawag pantatay na napundok. Aka na sinura tataya kan kay ko na ganyan po tayo na Yesu dinipi mo ano wana kundi mamadawan. Ata kin na iya ake yataro kundi po ngari madawan. I mean yang ati kabutaw yon na natay nuwa. Aron rokon na sinjama dahil na napong anabong nuwa ayron rokon na sinjama. Mamarag man momoy man yayin man nangangadeba na kundi yayin awagi atay yang kero ko na batiya ka nung siya. Ang ano ba siya kung tiya kakintayan? Aya po tiya mamarag aya po tiya momoy ate momoy ra momoy katiti. Sak. Tigo ko tagin moy no baye ka abasin di baga ni tagin na ginitay ono bu man mawo. Dani ni baye ka abasin di bagi na no mangko. Aya ko siya to korak. Aya pa niya yatay. Baye kairiyan ako man nakanta ni Atiyaso. I mean atagin na Yesu. Awake tati kan kero kon siya no. Ano na anakabutaw Yesu yon no ginan tatayay. Ikabutaw wa man tay noa. Ay po na bate maningan ako yay. Awan nga ira tapera siya nga nagintatay. Siya nga nagintatay amuan dire ni kakawag. Mayra kan te kare sa kaisibong. Dataling ako kini Yesu. Sigariya yagisaki. Taberara ni kakawag. Wutan na yarong wani rakitin man. The causes to be mawa kipunano wana ko tiptaw. Awayo si Bangara. Kakawag asinariyay nataya inanong tiririgay patabera kakawag basinawusyan na kung tiputan naman tayo ni kinipas. Pabanaya ni rakitin man. Mohon tiray ni kakawag. Adara banaya ni rakitin man na ika in the causes to be mawa kipunano wana ko tiptaw. Timuan na nila. Evevete ibugin evangelio ari akiatokin. Ano no nandiyan na bayo, iya mais kita na anatay ka Tiyaso. Ano tapos? Ano bugin ang kay sinana ko tabon na nabangkay? Pari po takin na Yesu. Agi ba hindi nuwan Tiyaso? Ang kanakain ako, dewe. Manarin na riyan. Itawa na ra. Anatay ka tama, wari ka ra. Ano no, nakabuhan pa itamat ang dyan na bay. Sa kibitian na rin dewe. Ayun si tatay si banin ni kain na ro. Si banin na buhat Yasua si teman. Si banin na tayo bayay Yasua, yay Yesu, ayay tatamu yaroy. Matishirak. Si kasinira man ang tayo ka Yasua. Paano bibit ito mo na nara? Bibit ba, ina na kung ba, evangelio. Ano po evangelio ni ko? Wow!
Sivitek basina taru mauri aja so. Adira ini kira mati taru mauri. Karena sivitek basina taru mauri. Ani kari kan baik te makoro ua ke bona te ua na kontenua. Anya te tai asina taru mauri aja so ya boisa ni kasukwa ki aja bunga aja tabas aja kaisi. Dosina ko te makoro ua buki bona wanua. Anya dia mengko ke dia so ino sua ke te buina sakit pa ya bo. Kaya mais dama te hakitan. Ngaya dia kangai uringa te bunga aja tabas. Era ini mais sa ko sina ko ana ngong bunga kay bata ko pa agay ken dosina ko wabu ki bona wanua. Mata kan te kari ki pa ya ni kari kan bai te makoro ua ki bona te ua na ko ua. Tongot de no. Marau ana ko ara ka te ki te ua na dosina ko wabu. Ay tere yai. Paya kari ka dia suwa karo ma na ba ay sa te kasi po. Nano na e pundo kina batakan suwa ki te buina ki na konta kari pa. Ayare ane bukin ang kay sibete ki te tayo pa sinay na vevete. Diyan ray pa sinako kiyama ta na kon te taro bauri ni ko. E mai sa sirak. Paya nga te bongin taro bauri ni ko wa mo te ka. Ane bukin ang kay sina ko tapon na napan tayo. Akana ikaw ngora ikara iruan ta tayo eh ring po dino ngong kayo iruya. Punta ben te kari san kay simong yon kriba Spanish wangira. Tatay taro mauri. Ari asan ng atias wan te paipa. E mai sa buhay. Pau. Ano pong musik tayo katias wa ayaro ko. Awayo te ngong wa te kina kaya inano ko tapon na napa. Awan nino nung tataka, I will go to the end of the world. Nakuya, pero nga, tayan tete. Awan matan ako. Tiyan na narita ka woman, banana rin kakawag, kintagin tebu, ari katanga, nakunti ako nabay. Ate kinakangay, iya pa ka paburon. Iwan na bugin ang kay Sharia in takarwaya turong na kunikinibasin ta tayo. Paya tata ay tiri roy pakan baburon bungay kay. Tinain diri kasi kuna nanay man banan tiyan rati ta woman. Tuwana. Kaya ta ki yamata. Maintain ta taro mauri ay kairo. Kaya the system of worship. Takawawa. Suang agi aman te kanta ni ngareng tamarwa. Hindi ba ya amino dagiyay awasin ako. Awan ako ni kaya papa. Round the tabas ay naroon na itakin na. Ada weekend na ada na ino ko nung kasi ka na ko Aba ni nilagay ka mara theme asinan ako tapon na na. Ada na ko tapon na ba sa kauring nga kinta tayo yay. Nilagay ka makakin dongorong ay katakin na kinta tayo. Nakadenua. Nabanante na dahil takatiniman. Dato kinta tayo yay. Anak kauring. Ibugin tarabaurian. Teman nari mapuwan. Sero kunta tayo. Asinang iriya yung tabakara kiyay. Anataya katyaswa. Ang takarwaya. Tirong-rong wakawag. Ibugin unia ginan te kwawa ria tangiri tiaswa bana ria ni mata ta ye jon na bay bana kipo. Ang kana stagi na taro mauri ang teman nari mabuwan. Ya mai siya kasi ka kinakwaki. Ya mai siya irana ko tiya ka kintaro mauri. Ya mai siya ya manayay inanunubungay kay. Sinarin na tayo ba? Kanikinayan, nakanta ni nga, si Mena inanon, anabota kitiyaswam. Yay desway rora. Ayay ko asyota ni Yesu. Nabisin na siya yarang serious. Eurubay. Ya kaunun,
Ayaki basin tangiroi. Iroya ki akita uroi busmai. Banya taberam. Ay kasita ko ba yes pangaray bukid derong nung eroi. Ani mo yakwara. Ay kasita ko ba yes ito kwawa iror. Ani the commissioner sangana kiruntiaso. Ayo tetaya sangana kiri. I will go to the end of the world. Siya mena inano ni matatan derong nung. Asikaw rin agin tetaya eh. Paderong nung ayo. Ya agents. Sa kiri ni kasikuano. Kaniginayan do ko niya sumatagin na hanapan na rin nastagin na ni Mata Wabuy Mawam. Kanete tagin na kiti evangelyo yun ako tapon na hanapan. Ang kanya, ayro ko na ba ito toki. Mantay tabi na. Antay yan na tatagin na kiti evangelyo na ako tapon na hanapan. Ay tayo papunin ngay kay. Ngay kay isasan mo yung kuwagya, ipasinariyan, dagin na tirong-rong ngay na ako tapon na hanapan. Apon ti evangelyo roy, apon ti evangelyo roy. Raw. Kan no Yesu. Tayan dadan bravo sa gintanyara. Ado kasus. Saro kung dato kinta tayo. Kana sinura tayakan, the image ari tayo ginagi. Ari emiya, dawa ari ne bukana tam. Ay maninga, ay mga miya, tanyara bayangan na girun tiyaswa. Tarati miya. Ako nura te buwa ari tato. Asuna te kora. Babana te sirewa. Kebaina. Babasina. The bronze. Wana te bis. Raw wana ma'am bis ma'am tano. Ako nura te sibu te wana pakamay karawa. O iriano ko rapatan te buwa ari. E sirak simena yanga. Saki. Pasamin ang raw mo. Saki sa amin na Roy, detayari, sa kanta nga pa kanta sib. Awan na bugin ang kay, tayo ginanon, rukuray na nun detayay. Aruran ni kaungay na, basi nakangano sinako. Awan ni kaungay, at ako rin, kitarong kawag. Basta kita ngira gini ba, si mana kataya. Ayakan ni pa kanta sib, may karo. Yung may ismahin nga rin, tirong yes yan, guys po mga iyo, tawan tayo ni kay Gati matuwan tayo ginatirong rungay. O kung nang tayo kinamata, abay na rin, hindi ngay. Iyan matatirong na. Kakasakit yung indong rungay, mirong rungay, niyog yung kinapa. Ang dapat tayo bunikain na ba? Tano ni Max. Guri nga teman na, yaswa ngay, ay tako. Basta, ay nung mo ginangay Yesu, yara yakog yun. Diba ini nga rin bugin no gini Yesu, ati man ka nga rin. Kung diba ya, ikabuhay, mawiya, angiya, amata, diyan na ba yun? Ano bugin ang kita tayo, no? Ita Yesu, kang na tayo Yesu bugin, no? Aron ro kon na si Jamata, o si Tapo, matitay, yaririkin na tayo, no?
akitangilia ni mena yan the Vatican. Ate wayo bungia kinjata bore Istanbul yon Turkey. Are Constantinople aranangwana. The capital are near to where Constantine Tempera may Rome. Are the demonic Christian and Eric Bate Pope. Ate wayo ngeta Eric Donald Trump. When we get gano. Ayran kamo mo Donald Trump bayaran na ba kanga sita po ma Constantine the Great. Akana sinora nong duwa Donald Trump den nong na iriya tani kari kari nong na bayo. Tetapi yang aduwa na yagdo kita kita duwa yo bari to pati wa ti Christian. Enay ko sina no ya Christian ni kabar. Kasi kita ngiri apa sina monta anta kinayo bang ko yari kita pa ya asipan ni meneno. Matera ti pa sida kinanta tayo. E pun ko wa ti data ni promise. Ana kaya ta guna kitan tani ko ro nong na ba. Ganano na ba Amerika enay ko tatawag ni Christian in tayo. Ya kiri ni karo ya bana man ko katakanga ngari kita ni pa ni kiri na kiya Christian. Bong agi kay. Round tayo. Tera bukin ang kay Syria mo dati evangelyo na kutabon na naban tayo. Share ko tayo. At tayo promise. Kaya po nukuroy na. Diba na guys po mga ya, ay tayo kina, ay tirang kayo tayo yari kintiyan na ba, ay tirang tayo kayo sikanta ni ngayon. Ay siya. Kuwari ay kakuwak. Saro kong dato kita tayo. Yuring ang kuwan ang ganang iro ko de tsunami kiribas. Araw siya kong tatayari. Kasi may na very asa swanga gabasinan ako. De borawata. Ate man natin unay neta ko. Ate si bauta indo ko tirong ko ay. Mani. Ay kay beke apunta kina kita pay para. E apun kando ko tetok. Isway hindi na ko adyo mag. Ay sa taon na bayo e apun tete ipun irong. Because of pasamen na yan. Awamata. Diyan na bayo. Apun di matuwa na ba? Confused. Takauwa ni kakawag. Bago takatinuwa ni kakawag. Bayarang kayarang. Yarang ni katabi. Dimesya tayo bayarin ko yung yamata. Bukin na ba? Iyari kita kiyang kayo. Tiyak yotan na tayo katiyaso. Asikari ke siya ke. Era ini mais jama ta iro nang kai e bonira na ta katiaso. Bakya taya ay ira na ta katatan. Asa na kan proof eh. Pabun na yo na kai ni kataya tatan may mo. Tatan yagi kana ko atam maniyewan nigi ana ko. E kana ko dina. Ana ta katiaso. Adara karaya tatan. Karikan bahay tayo makulitin. Ano tinata na kuya manin tatawanan ni kabani. Okay? Ay mama natin yan. Eswa nga niri. Yaka nga tiyak. Wakam nagi ka na wante kaya yun. Niri yaka nga. Ayang sibianin ko na ni kani wan kaya kayo ni kabani. Masita kaya inu kayo. Kakana tayo katatan. Kana. Okay? Aswang ina ba sinagi ringa? Ringa! Aswang ina dito apa sinama diay kam naki mat. Kam no na nakaway tatan may mo na. Ana ka ngay dito tay kan na atatan kan. Tay ringa atatan ringa. Ano ko naman diay? Kwa ki mat diay. Ando kinta tay ana wante kayari. Akan na. Aringa. Abon jerong rong akan kawag amati ay. Kain mabir. Siya tarong rong yan akay. Aban hindi meron yari atap. Arun tiang akari ari ko kaya Jesu ang kikangay kaboni pay. Atam maniyewa awan ang uyan
Deban ni kain tayari o aja tu adira nang ko yayay. Kunin deban na bon shiring at deban. Ya kita pen to jeni ba ko naririnig ko yay ke jeuri ke dira ko kiba sinda ba yay. Nasiring at deban ni bakara bami. Atira ari kiron kain maber. Abera ira ari ron. Tama na masina na bari po na taron diyan ka kariari. Isiring at deban. Paano kariyan ako nantay? Okay? Tira ka royo. Yan na wanda na. E po na tayo po yari ni karoya kain. Mayaga ni karoya. Kana sinura diriri ay. Nakawaman na ika yakain na kariyan akong teatro. Ano nakain taro mauriya teatro. Akain ni karoya roy bari tuwari na kung na wan nonton wa yang kan teatro ba na kariyan. Ay ito ba yari? Ate ba yari? Yay teman na yes. Ate man na pure. Abera. Esa na kariya. Kain. E pure na kariya. O si wo wana pa iteran jaw na ba yo ay kire mara rin da ba sin. Ana bota na mata des. Ate bota ke confused. Dagi na ba nun dito ka babur na ay confused. E minuto ki jaw na ba yo yay. Ay ka na kuno ra debe deren de kosus. O sinako may babur. Kain yang akarya abera yang akarya. Mateman na yes, teman na bure. Ana ka nga itiat wa tatapos sa kaisibong. Kung tatapos sa kaisibong. Constantine, nadagi na ba nga yabi tayo tapos? The history? Yun na Constantine. Si kain taro mauri. Ika taro mauri at yaswan tapos siya. Bungin tayo na kung bungin tayo. Ano ko yung bang umetin wa tinipi mauwa. Ay ika taro mauri at tapos. Nanawagi teman nari. Nadagi na tani rin makurisi uwab minimawa. Ini natagoy na nung nabena kiyan ako naman at tuwari mo ang tiriyatat. Ano ni kita yantay. Matiswa. Mayari po dahil kinakitirong nung. Kain, awabera. Akain tabi kibayan ang kwaraw. Nandugin tatay. Ikangan na tayo katiyaso. Antay abu sumaya. Usumaya rin na pera. Matayo suwab matawa na. Agi ba ninin Wendy Yesu akan nakakain ako. Duwe. Mana rin nariyarap. Tawanan tayo katabawari ka. Akan ako nura kabanan tigibuan ng tirong-rungan na ng iskroy. At tayo kinagiyay. Pag ba tirong-rungan ang kawakin ako. Duwe, sa iskroy ka kayo kamas na rin. Duwe, sa ekstada ng promise na rin. Pari po na-confused na bang kayo? May teman na yung duro ito ginanong kawag ka na inuri amat tayo. At tataro, apun confused. Yaban, hindi ka king kay Japan, na naman kita tamo yarori, ang kuha na yari kinakuya tabo ay kamas. Okay? Puta kay kakakuro. Ay ka na yapo, tirong kay tamo yarori, ang kay, anagit yarak, manay madandaman. Anong basin tete? Pambaramban sambans ka nga di kakintakan. Awa ka para na ko, ba't ito ani yan yan? Mais tiya kiyota. Reading gemen ang tatayari, awa tiya yung tara, atara beto rin meron ang tatayari. Kain na ba kaya ko rin tatayari. Ika nga yata, ay na nakayamengin. Sa kikari na yun, ay ang kaisang noin, tira kakabungan natin. Noin na ratete. Ano na kayo, the foreign language. Tete ni yan. Atira nung tete ni yan na. Kung tete ni Kiribas, akan ako may na Afghanistan, kung nam tete na Afghanistan. Ano ka niya tete ni yan? Ano niya tete na lagi? Sa kikari na yung waka. Yara kayo siyang noin. Ara tete. Patatatan, bunti siya kiwiya. Takora kaya. Iya ka nang confused. Awag si punta niya, inuri dapat agya kakano ko at yaka kintataro ka kinayo. Iabusin ako yaka kinibutan kay kakakurong kayo.
Ya peni ni po tete ni yan. At tete ni yan ang tete ni kini ba si yun ka gumanda tete the foreign language. Pari tinani yan na ka tete. Ang kanano ba tete ni yan na. Ana pun tete ni pun tete. Mangko ko na ngon no indam tete. Anya na na kinta tayari. Gani niya kinta dinani tayari na na ba tete. Tete ni ka rin mato ko ra ke kya ngagi kay. Ang noin. Ay tete. Sa ki ka rin ay wakay. Ayaran kay siya ngon na tete. Ano kana ko tete ni ka bumburumburan ano siya kita tete ni yan. Ay karaw ta kay kaparam kay tete kinay. Ano ti tete na kya ka? Pero kung tete na kya ka bayagi ko na no na tsama. Kana ko na tete. Ko na riyay. Na riyay nungo na no na tsama. Raw. Saro kung tete yare ni kakawag. Kain te kari san tatay ay saro kung tatay mo nakakawag. Ngay lagi sunguran tatay yo saro kung tatay rin kakawag. Dan nabayo ko rin gikwak. Saro kung dato kin tatay. Kung na yo ro yapon kain na si matirong rong matay wo pimaw at pimaw. Area itatagin ng Evangelyo yo. Nakontabon. Nabang. Pati pa inkosos. Nakuha na ni kapan. Tinatabi ang ayra, kahit di kari siya tayo. As na-proclaim kasi nakakura ng durong-way. Ano tayo ginagrimata yun? Wabli mawanuwa. Ibi mawanuwa na kung wabli. Ano ko sa sistema ko na dibuin natin kung tindato. Tabi rin kakawag hindi tayo. Karukuhan tinong. Sinawuta tinong na kuya amata. Panariay na tayo. Sa kita ka nga, durong-rong mataka nga, as guys po mga ngayon kay, butan, durong-rong na kuya. Sa ginabataka nga, busmayan, durong-rong, bali damat, dabo ni namat. Nataka nga, kanaya kinuko, durong-rong, iron damat. Mayari yan, nakakakaiba ng kuha giray, nanon, si pangaran din, dukuran tayo. Tabi na ngayon, natin kari siya. Asaraniran tayo mga dekade sa tinikira butan na. Adirin niya giron tiaswan tayo. Sinatataro. Sinabusimaya damon tiaswan. Yara nagbaka nga. Ikabeni ni karaw. Di? Adi sinabusimaya itatamu yarori na kuya ni kapan. Pasinamay ng mga yan. Nga natawaran na pa sa girangin, kura-kura sa girangin, numex. Kanya to ayakan na kirang kura-kura tamo yaro dito. Manda tayo. Sikaw nga ka pa. Kaya po waratay. Asariya yung tataro. Ano po siya diyatuwa. Utan ti mea wari po ni manayronan. Yung kura-kura rin na ti matuwa ng maniran tayo. Arin kakawa kinap. Sinangiri ka ba utan ti apa. Aro na rin tayo kinagrimata yo. Mewa ti pimewa no ko ti pimewa. Kain dia kada sa pun dia hindi kebatanain no. Ngayon taan ko so si mungkin tirong ay. Ang ngayon taan mo ta tirong. Arin kakawag. Pati sirak. Kasi nakatiyan ta tayo ay. Tinapay ka na rin kanaro na basta ki si silence. Kasi karungwa. Kasi kita na tirong. Tau. Demono ba yan narik? Amata, anamet. Ay nakiyo ta na tayo katiyaso. Baru na nita ginaginuti awa. Kibunono. Kana sa garawa si pangaray, inamay sa mata. Ay nakis. Bigiro na tirong ay mo kakawag yan. Mayarihan na tabi rin kakawag. Nakawuwa rin kakawag yung tabi ng kanano na basagi tagi na tirong ayo at kabuano pa yan na rin kinakuyamat. Sinagaraw at tabi na kang atinahan mo sa maning ayam. Tantanda ni. Kamuri nga narong o Yesu. Kaya takin. Dagi na kayo ni Yesu. Enang kung tataro, ayo ko, tira po, imina. Po tira. Po tira.
mga anak ko na ba, yung po tira. Kaya na tayo kay Yesu. Marurong tatamo yung mamamara tira. Pero, mga ito tatamo yung astagin na isa tatamo yung tatamo yung jama tapo tira. Tatamo yung astagin na ikay. Arun kura-kura jama tanda na. Kaya nga yan na rin Yesu, paano tandani, ni karo kuya ngayon na. Ang ayagi tandani, amasu ni karo kuya ngayon. Agawa rin na nung ati bayari. Ayarin kaya po Diyos ako, bari ako tagtiro ko nung hari. Kaya po Diyos ako, kaya na tayo ka Petro, ngayon man ko, iniro ko kumete diyo. Kaya na tayo ka Yesu na ko. Para ko wa siya, paano ko nakakaya yung mind. Para kakaya, diruwa dyan tayo yung mind. Sabi ko, ba nakabunga na, kakawuan mo. Pero ko diya ba, bugi-bugi na kayo, dinayin, no, dinayin daw sa kaya benin ko. Kaya po, diba rin ka ba nung? Kaya kita man naripunta ni may Yesu ay, nakaburi ang mga yun. Kaya na tayo kay Yesu, kung kaman na nasinjama tayo nakaburi ang. Sige mayon diya ba yung well? Di mayon diya ba yung well? Ano ko, autosan na? Ibuwa kayo. Antugin tayo, ang tirong ko. Kapag na naki Yesu akas kaki. Petero, parihan na tayo ka Petero, nahiri ko ni karo ko atimat. Bangin, dinan ko semua kaya wabar ni ko wa. Ay pen ni buat teman na imuin teman. Ana ri Yesu pen ni buat teman na imuin teman. Isira ginte tata sai. Ay nang kaya ko tagi ngai rasi ko tagi. Terang kaya ra kanta ni ngang kaya. Saro ko dero ko ngai. Sinanun na ba? Sinabuni ba rin doon sinakoge? Sinakatutungi yan rin Yesu. Tako ba tinong mga kawak? Ay, ako ngayon ano ram? Siriyay. Diba na nila Yesu? Sinakatutungi nga na tayo katiwari Pedro. Patugin dito tayo, Pedro. Ipon na nga na nun, ibugin Yesu. Sa kinari ka ngaya giriyan dito yari. Uri nga ba dito pa yari karoya? Amina. Itagi na, ngaya na ba dito ibu ko yan rin Yesu, eh? Mati ni ba rin sila? So, veteran tayo, kayo na ibaye gana ni kakawag. Ate mo na ganda kinakuiran tayo. At a personal revival and commitment. Unirora. Aro nandita kimeteatua, unta ba manira na. Ngay lagi ay muyo ko, ngay lagi ay isbangara. Abon nga kanje karisan ka. Ebo ni kakawag irora, pun boni kagini maura, ibo ni irora. Ara commitment, day takira. Nakakani mak, muhan tira ni kakawag. Nakawuwa, ara ni kakawag irora na. Karawan si pangara, ngay rariri. Ibo kita takin ang tiyawag kiro. Awan na sinakaroy ay meaning kayo. Madarada ba irigarin ni kakawag? Din na kuwan, diba yan? Diba sinabuni ba? Din na kuroy na. Ang nga na si karoya, kanga si karoya, kanga si kaparaber. Ano ko yan? Si karoya, papunti ba ya? Tiyoy ni ba ya? Si pun kusya, may nanora. Pari yan karawag. Nakadinuwa rin kakawag. Kapungan nakin ni Baya, kaya may nairora. Awag kasi may nanona. O tira, nanona kita tayo. Ano kung magurin tayo tayo? Anyam tayo kita na ko yung ram na magurin. Yayam tayo po, anyam tayo ni kasi na ko at tirong-rong. Tira, di minsan rin may nairom. Kapungan na, ibugin tayo kinang tirong-rong. Payangan mo tayo ni busin ako tirong-rong. Ay kawakin tayo. Ako ka ba niya? Rong-rong tayo. Ito ni kamawag. Ito pong kaya. Di man ang atakayo. Kaya ka ni kina Yesu. Kaya ka ni kais po may Yesu. Kaya nga nataka. Yesu ang kinorya. Takayo, bari ko ruo, bari ibandamin ang namawas. Ito pong kaya. May main na anora Yesu takayo, baya na bininurya. Kaya kinikinura kina, bari ang mais na na. Mais na na. Ay, biniragay at kayo na. Tapos kumorya.
Anda nora Yesu. Ba Yesu kena kono kaya pantara lagi napa. Taka yo bari guru. Awara Yesu arang kan nora kiki. Amina ya di mga yaman ako nanaw sa kana taka yo. Wah sana kon diaw sa sinama. Oh na tama ka pangantata. Mga ano kon namara ka matyaw matyaw. Mangkita ka Yesu na nun diaw sari. Adira ate bayari kita katakan ba Yesu na nun diaw sari. Ketira kita kayo. Kana to ay Yesu ni Papa kanila ko nakakana pa. Nakapuno ko yaw pa kay. Nakakana pa ano man kataburo. Awa tayo. Nakapuno ko yaw pa kay nangani kana ikaw pa. Mana ta Yesu. Pero ko de maun Deus. De bong. Eka ngay de bong nga, de bong ngay. Pabon na sinababaram de wa baro ko na sinjama tanugori ay gapo. Pana ka mawi. Ay de bong nga maw bon de bong ayo. De bong indagi na gitirong ko bon de bong ngay. Okay? Akana sinora terong rong Yesu yagi ko ni kapara na ng Diyos. Mata kayo busimaya. De mawa po bugina pa Yesu. Emena ina ng Diyos ari. Ana sinora ta kabaran niya kari sa. Irori kaya. Ereng ni mais ta ka. Mata ba ya dagi na kinto terong rong. Dako sa siya nga terong rong ari. Itay dari kita mataro ayar. Pare. Teraro ya kang kaya kali sa irori kaya. Sige ita kang nga ya kang nga ring mais. Sige ita kang nga ibugin tiran nari tagi na kere kang nga iro ko ya. Yang ki baya yagi buya yagi mariri. Yagi buya yagi mai toro ke baya imena kang nga. Stabu ma ya imena muka ya ka tagro pa nga ro ya mena. Akana ko na terong rongan. Siguro na imply na kon. Mauran nun mak. Papunta kan tiran na rin woman. Swim ekani matatapo ero kayo. Tatapo ari irang kabubu tiran niya ikanga titiraran titaka kintanan ani busy ke. Ang geru gaga nun tayo ni malanga. Aya ka uya ma yato ka bubu na kang asta po ba. Gero ko kiki yung asta po ba yaki. Yaka bubu ay kina pa rin. At kina baka na kunin matya ka kintan na iyo. Inanun businan ta tayari. Ang yata ni ka matipay ka kuwa. Yay baye ka nga. Kakinda ko minantiran na yaki lang kangkang. Kuna mo yay ako. O mumutay yan. Okay? Man, titaka kinak. Kita kinak kari sa rirori kaya. Amen. Eto ki. Ero kung tugin do kono konteran dia kalis. Aka na sinore daten province bugin do kaya. Iri-iri baka no ano bongay kay. Ero kung tugin. Siya ro kung tira uro unwaya. Ipun puro iro. Siya pa ni kanta ni nga. Pakanta siya. That's what. Irinig ko tatay ay. O irinig. Pasinatagin na tiro ko nung kameo. Ako yamata. Inaman tatay. Stauroy. Ni kaya kati memete ay. I will go to the end of the world. Ko tauroy. Ni mana nga. Ni kaya kasi pangam. Ako na bitiyakin ako yan. Karano ba si bitiyakin tatay ay. Tapon ngay na kanti kari siya tatay wag isang oran tatay ay. Ko tauroy ni kaya kati bitiyan. Mananong makwaw. Kaya kabon ba ito na ba ay. Sinabi di amat ni Kawaki panaki manitas. Hindi pa ay boy na nun tatay. Anet, ibibitay ka ni Gavin ako inayay. Inanunti nga po ngay. Si Bangara, mamiyukwara. Agi si muyo ko agiyay. Hindi ako nabay. Kaya sa dito, kinakikita. Sinaki na nuwo. Ato na, sinaki na ron. Okay? Yon tayo ka nang kwa yuso amot. Kaya tuwa. Bondi na yan, no, matanda tayo ito wana matawan. Masiriyay, gaturu yara taratara. Na kung si Bangara, arisi mo yung kwa kiyay. Inanun tatay, arisi mo yung kwa kiyay.
Panaki ka baka garayang on kasi nan ko kanta ni ngagata baro am. Ibugin de muyo ko asari ini bani no sino ko yang kain tatay ayo. Ya po tatay kain de karesa. Ang iray ka si banen. Nungoraan tatay ay. Ay kani ko garik. Punta ben de karesa ni kain si pong yon kirpas. Dagin nan tinuro ni kameway. Dagin naman no ako. Naberang ay kay. Sinanunoroy tirong way. Dagin naman no ako. Patirong ni kamew. Ibukin ni Kristo. Tiyatua, inakabayaran tapos sa tameroy. Kabasan na po. Senang karbari pasta tapwa. Resistensi bikin tes pangairangin. Damero na ko rin, no? Damero ang tapos ay. Ito, sinakainira. Minus kainira, kanas ko na ni penentira, kinanara ka penen nanin. Meti rumi to kunare, manang antis sa kawakisip. Pana. To sing. Sa kawakisip. Any moment rewa si pai kapu rana ko kakia mendere wate pure kakia nako ni Yesu akangi mentere rewa akangi mei koni meuma ongo panante sakawel Panako kakayaw sip kakia mende dewante pure kakia nako ni Yesu sa kainiran tetataros sa angan pasta diyan. Sarisi na narataro. Taon away. Tamarari karawa. Kung anira tirong man kakawag kaya siriya kabanira taratara yung diri kaya pasinosin ako. Nakotapon na kanapa. Sa tayo diyato batatan niya kikukuray. Kaya ko na ni Nanoy, mati ka kinikanta niya. At tabi-tabi na nung ratiwe, iruya rausu, iruya roror, iruya kain kiribasin ka ban. Ininiya kinako diyan na ba ito na maguritatan na ikamais. At iwan na may boko na. Ikamangawam tek. Bayangan na riya kiyota, Terong-rong ay dia tua ba matang ko airi ko. Mga ya dia tua. Ami mito ya kena banayri ya sibuni teraram. Ang tukin tatay. Aki penendo ko. Dia peritan. Yay. Akita kina kita tua baru ko dia peritan. Napun nangina amanitas. Uwe. Yan na bayo ayun kaya ang Japan berito. May sagi the promised land na rikanan. May pun Japan berito aro kasen katoro ye bukira. Sigan ko ngoy amata. Sigan uta tirong way. Makura-kura dia tuat 10 minuta king ka inam tek.
Sagi te ka ngai bugina ba sagi na ya kita am te ka wa kita ikot yaso. Na te ka nga si mena inano na bongay kay. E mai siya ta ko. Pa pon ne poi ko na pa. Ay pon ka wa kina na pa am te ka. Dani da tu abana mata taro itirong way. Na ko iya mata ni kapan. Ang ngai na ba tu abas na ko na ni kabunga na aki. Na ko na ko kanta ni ngai. Amen ay rura tu. Karoy ya na ki boroy mangkata ni nga tu. Pana susukin ako tawaki ya kawaki. Paskani ko ay kay naranasin mahiso. Amen. Ay, tapi wate temen ay bugin main sinamayanok. Ayo ara program min tiaw imin ayo. Te min ayo na mana ko tran. Te lunch te bima wo. Uringa pantiaw wo kan yan ngina ko tran. The community outreach. Ay. I mean the community outreach. Te wan mewa the Adventist youth reports. I mean the eventan iteran nonowan tayo kaya ako ti kain tapos o di na kain na tapos sa missionary apex ikan na di katawraw na bete na kontiran na konti taka tayo na yun na beto na tiran ti program marakin kahawag na konti tayo kayo na konti tayo kayo ay ti program mara sinanon kayo may nitiran na de tuwan ay riya tinanayin ay nakarawag na konti tayo ayan ka nga iya kinang musro na tamen ay nga iro ka nga ton nga po. Kaya nga ti temen lagi nga ya kaparaw